welcome ug happy weekend ginatong tanan mga pinalangga namo mga higala ug mga kaigsoonan. Sa gihapon gipasalamatan nato ang Dios nga naghatag og pahiyom sa atong mga panagway. Amen. Bisan sa daghan nga mga kabalaka ug kaguol nga nasinati sa iyang mga katawhan niining takna. Almost several days mga igsoon wa nagitay gawas-gawas sa balay gani amo gyud ni nga pagakuhaon ingon nga oportunidad nga makighinabi kaninyo sulod nining usa ka takna nga pagtuon mga kaigsoonan sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Sa gihapon usa kini sa mga pamaagi diin nga atoang pagpuyo sa atong mga panimalay mga kaigsoonan mas ma-maximize pa nato ang mga buluhaton nga wala nato kayo gihimo, and we encourage you continually to do Bible study, prayer time with family mga kaigsoonan ug labaw sa tanan sa pagtuon sa atong lesson now that we have extra time at home without necessarily doing anything mga kaigsoonan. Ug pasalamatan nato ang Dios sa bisan unsa nga sirkumstansya nga mahitabo sa ato, ilabi na niining kasamtangan ang krisis nga gidala sa COVID-19 mga kaigsoonan. Kuyog ka na to karon sa pagtuon sa atong lesson ng ato agihapon ng mga regular panelists dinhi sa SPUC. Una sa tanan mga igsoon ng ato ang pinalangga nga communication, Health Ministries and Temperance Director sa South Philippine Union Conference in the person of Doc Ray de la Cruz. Og diri sa PICAS mga kaigsoonan ng atong maanyag ug mapahiyumon nga Women's Ministries ug Shepherdess International Director in the person of Ma'am Pinky Cadenas Gulfan. Sa dili pa ta moadto sa unahan mga igsoon, atong pangayoon ang presensya sa Dios ug ang iyang kaalam pinagis balang espiritu nga muuban kanato samtang kita magatuon sa atong lesson niini nga semana mga kaigsoonan. Ato hangyoon si Doc Ray de la Cruz sa binuksan nga pag-ampo. Gamhanan namo nga Dios, taliwala sa kaguliyang sa kalibutan. Salamat niining higayon nga kami makatuon sa imong mga pulong, labi na niining leksyon sa Eskwela Sabatika. Manalangin ni kaming tanan Ginoo, labi na ang among mga magtutudlo, mga kaigsoonan, mga kapaglaom nga nagapaminaw ug nagatan-aw niini nga episode. Ihatag ka namo ang kaalam nga ang imong mensahe labi na niining katapusan ng mga panahon. Makahatag ka namo og inspirasyon ug makalig-on sa among relasyon diha kanimo. Amen. Sa ngalan Ginoo Jesus. Amen. Amen. Daghang salamat Doc Ray, ang uluhan sa ato ang lesson karon nga semana mga kaigsoonan is from north and south to the beautiful land. Kun ato ning binisayon mga kaigsoonan gikan sa amihanan ug sa habagatan ngadto sa Matahom nga yuta. Naghisgot ni siya mga kaigsoonan sa duha ka pulo sa known land ni atong panahon ng mga kaigsoonan, the northern and the southern kingdoms, which actually represent the the Grecian Empire sa ilahang conquest mga kaigsoonan. Kung atong tanawon kining atong lesson karon, mas nindot gyud nga tan-aw kas mapa aron makita nimo ang dagan sa pagpangsakop sa mga nasod, batok nasod, gikan pas Babylonia, ngadto sa Medo-Persia, paingon sa Gresya mga kaigsoonan, hangtod na sa Roma, ug bisan sa atong panahon karon nga nikatag ang ebanghelyo nga to sa tibuok kalibutan. Pero sa dili pa ta moadto diha mga igsoon ug mubasa sa ato ang memory verse for the week pinaagi naman Pinky, unahon sa nato ang pagtimbaya sa atong mga viewers nga kanunay nagsunod sa atong tulumanon. Unahon nato si Ma'am Pinky sa paghimo sa iya mga greetings. Ma'am Pinky, karong adlaw akong pinasahi nga greetings pagpadasig sa tanan natong mga kaigsoonan, mga higala dili lang diri sa South Philippine Union Conference nga teritory, kundi diha sa Visayas, mayon man sa North, o sa tibuok kalibutan. Labi na karon nga naarata sa atong puloy-anan nga lockdown tungod sa ading atong presente nga kahimtang. Akong ipanghinaot nga atong ligunon ang atong pagtuo, hugto na to ang atong pagtuo sa Dios, o ibutang gid nato atong pagsalig diha sa gahom sa Ginoo. Happy Sabbath kaninyong tanan.
Dok Ray. Happy Sabbath kaninyong tadan mga kaigsuunan. Gusto na ako i-greet ang atong mga kaigsuunan diha sa Central Mindanao Conference. Pagulang na human ang among gihimong training atong miaging semana nga Health Promoters Training and Workshop ginapanguluhan ni Pastor Virgilio Teves. O sa tanan nga nagsubaybay o nagasunod ni ining atong takna sa pagtuon mga kaigsuunan, taliwala ni ining atong kahimtang karon, gusto na mo kaming kamong dasigon nga ayaw mong kalisang pagpabilintang nga ligon sa ato ang panlawas, healthy lifestyle, atong sundon mga kaigsuunan, aron nga dili ta makumpirmiso ang atong maayong panlawas pinaagi ni ining gakatag nga mga virus karon labi na ni ining COVID-19. Pagsalig ta sa Ginoo kay ang Dios nagahatag kanatog paglaom ingon pang Ginoo nga naa gyud siya plano alang sa matag usa kanato nagahatag kanatog maayo nga kaugmaon. So God bless you mga kaigsoonan, ang Dios magauban kanatong tanan samtang kita naga padayon sa atong pag-alagad ug pagtuo diha sa atong Ginoo. Mga kaigsoonan, kini atong lesson kay naa naman kita ito ang outline kada semana mga kaigsoonan, pero we can make use of this resource mga kaigsoonan as part of the way we think kung paunsa ta i-bantayan sa Dios taliwala niining virus nga nagkatag sa tibuok kalibutan mga kaigsoonan. At about this time probably naana sa peak mga kaigsoonan ang kaguliyang sa tibuok kalibutan, ang mga lockdowns nga kahitabo na a week earlier. Ang uban sa ato, ikaduha na karon nga semana nga dili na makasimba mga kaigsoonan. And of course, that is with government restrictions tungod sa mga regulations nga gihatag sa health department. Pero mga kaigsoonan, sa gihapon, encourage ka muna mo nga magpadayon sa pag-ampo o mamalandong sa mga pulong sa Dios. Try to take a look at our lesson for this week. Ingon nga pagsusi mga kaigsoonan, kung asa nga bahin sa yatak niining kasaysayan sa kalibutan mga kaigsoonan ang atong kahimtang karon din hilap dagyod ilabi na dapit sa katapusan. Amen. Sa tanan nato nga mga listeners sa Hope Radio og sa atong mga viewers sa Hope Channel, kami nagaampo kanunay alang sa atong kasiguruhan niining panahon sa outbreak sa COVID-19 mga kaigsoonan. Now let's go to our lesson study. Let us redirect our minds into study mode mga kaigsoonan. Kalimta na to ning mga kabalaka o mga kaguol, posible ang uban sa ato wa nay groceries kay na lockdown or dili na basta-basta nga makalihok mga kaigsoonan for the sake of safety. Ani akining pagtuon nga muhatag og kagaan sa atong kabugat niining mga panahon. Mampingki palihog og basa sa atong memory text for the week. Atong makita sa Daniel 11:35, nagingon, ug ang uban kanila nga manggialamon mga tumba sa pag-ulay kanila ug sa pagpaputli ug sa pagpaputi kanila bisan sa panahon sa katapusan tungod kay alang paman kini sa usa ka panahon nga gitudlo. Amen. Salamat Ma'am Pinky sa pag-mention nga bisan ang mga manggialamon, mga pukan o mga tumba mga kaigsoonan. This specifically symbolizing a few people in history mga kaigsoonan who stand against the sovereign power of God. Sa atong nakita sa milabay nga mga lessons, gani karon nga chapter mga kaigsoonan, chapter 11 in the book of Daniel, we will have one more chapter and we will close this study mga kaigsoonan at least for the season. Pero nakita nato ang kamot sa Dios nga nagagiya sa kutay sa kasaysayan sa tibuok kalibutan. Siya ang nagpili sa mga tao nga mubarog ingon nga mga pangulo. Siya pod ang nagtumba sa mga pangulo gikan sa ilahang nahimutangan mga kaigsoonan. And every one of those who disagree or who would like to go against God, bisan sa ilahang gahom, bisan sa ilang kaalam, bisan sa ilang kaligon mga kaigsoonan, mga pukan silang tanan. Amen. Now,
we are now dealing on another aspect, mga kaigsunan, sa mga visions nga gitanaw ni Daniel. To be specific, ikatulo ni nga pananaon, mga kaigsunan, which is the continuation of the same message nga gihatag sa Dios kang Daniel pinaagi kang manulunda Gabriel, mga kaigsunan. Akong ihatag sa atong mga kauban dinhi sa panel, mga kaigsunan, ng ilang mga thoughts about our lesson for the week. Doc Ray, what can you say? Yeah, mga kaigsunan, no, kung atong tanawon ang atong election ni ininga semana, nag-isgut kini Ma'am Pinky o Pastor Hess sa mga sama sa imong gisulti kaganihan nga naisgutan na nga mga propesiya o mga damgo sa may aging mga chapters ni ininga libro. Kung atong tanawon, bali lima ni siya ka chapter. Nagsugod ni sa chapter 2, chapter 7, dayon chapter 8 ug 9, dayon karon chapter 11. Ug makita nato dinhi nga ang sunod-sunod nga mga gahom sa mga gingharian nga nigula, mga kaigsoonan, kini nga mga power, they often oppress God's people. Apan ang kalami ani nga kung atong tanawon ni ining kinatibuk-an ang atong leksyon, mga kaigsoonan, ang kalami ani sa iyahang ending mao ang happy ending, mga kaigsoonan, kay ang Dios ug ang iyahang mga katawhan nagmadinaugon sa tanan nila nga mga kahimtang, mga kaigsoonan. So niini nga kahimtang i-correlate nato, giingon kaganihan ni Pastor Hess nga dili ni special edition for COVID-19, pero makita nato, mga kaigsoonan, nga dunay correlation sa atong kahimtang karon. Ay mong kalisang kay ang katapusan niini, God is still in control, and the ending is ahimo kita nga magmadinaugon kauban ang Ginoo. Ma'am Pinky, do you have anything to share sa atong mga kaigsoonan sa atong pagbukas ni ining kini na atong leksyon 12, specifically nagahisgot sa Daniel 11, no? Mm-hmm. So atong mahibaw-an din hing murag paralel ni siya sa tanan nga chapter sa 2, 7, 8. Unya, atong mahibaw-an nga kini siya naghatag nato og mas tin-aw nga pagpahayag sa unang bisyon nga nadawat ni Daniel mahitungod sa kasaysayan sa atong mga gingharian nga pinaagi sa bisyon kung sa pananawon na nga tuma na pinaagi sa kamatuoran nga natuman ni sa atong kasaysayan, sa atong kalibutan. Karon kining 11 o Daniel 11 naghatag ni kanato og unsa ning gisimbolohan sa Persia o sa Greece nga ang atong leksyon magtudlo kanato og unsa ning North Kingdom o South Kingdom. So malipay ta, mga kaigsoonan, nga ang Ginoo og sa kwan pa foretaste lang tong permero hangtod nga malinawan gyud ta og unsa giday gisimbolohan aning Persia o Gresya o uban pa kining Syria o Egypt nga atong pagatun-an karon. So human atong natun-an nga ang Persia sa ilalom ni King Cyrus the Second, atong mahibaluan nga he was succeeded by 4 kings. Ang iyang anak si Cambyses, sunod ang Ismerdis, sunod si Ahasueros, ang katong bana ni Queen Esther. Kini sila tanan bisan pa sa ilang paningkamot sa ilang panahon nga ilang awayon ang mga surrounding kingdom, wala gid sila mo succeed. Gani kani si King Ahasuero sa ato pang leksyon, he was defeated by another stronger group of people led by Alexander the Great. Mm-hmm. Yeah, exactly. Tungod na kay ang gisulti na daan sa Dios sa ato nasairan sa previous ng mga lessons, mga kaigsoonan, pag-ingon sa Dios nga oras mo na talaga. Pag-ingon nga extension sa gamay Lord, posible na sa mga kaigsoonan, pero speaking of the specific turn of events in history, mga kaigsoonan, gibut-an na sa Dios. Naay mga individuals nga atong makita sa Biblia, rundi na ito ni malibog ito pagsabot sa mga pananglit sa usa ka hari, mga kaigsoonan, specifically King Hezekiah, nga nihangyo siya nga malugwayan pagamay ang iyahang edad. Kadto, nalugwayan siya, mga kaigsoonan. But
speaking of empires throughout the world, mga kaigsoonan, gilatid nadaan sa Diyos kung kanus-a sila magsugod o kanus-a sila mutapos. So, sige, Doc Ray. Gusto na akong, mga kaigsoonan, tanawon na to nga kaning pasunod bitaw sa hitabo. Kung tanawon na to ang chapter 2 sa Daniel, giplastar ang mga gingharian o nahuman dito sa makalilisang nga mananap. Pero wala gi-explain. Apan pagabot sa Daniel 7, dito gi-saysay pag-ayo kung unsa ning ikaupat nga mananap. Karon pag-abot din hi sa Daniel 8, gidugangan pagyod, o Daniel 9, gidugangan pagyod ang explanation, gipatinaw pag-ayo pagyod, mga kaigsoonan, ang ikaupat nga mananap, labi na katong gamay nga sungay. Apan pag-abot din hi sa chapter 11, mga kaigsoonan, makita nato nga mas lalom o mas tinaw pagyod ang pagpakita sa Ginoo kung unsay may tabo niining katapusan ng mga panahon. Kay bisan pa sa panahon sa Medes o Persia o ang Grisya, wala ni nakpakita sa uban ng mga chapter, apan dinhi sa chapter 11, gisaysay pag-ayo, mga kaigsoonan, ang detalye niining mga hitabo. Yeah, gani, kining atong title karon nga week, mga kaigsoonan, The Kingdoms of North and South is specifically speaking about the Kingdom of Greece, mga kaigsoonan. So, sa dihang nabahin ni sila, atoon sa unahan, makita na to nga ang North ug South, mga kaigsoonan, were the two of, out of the four kingdoms nga nabahin sa sakop ni Alexander the Great, mga kaigsoonan. Now, atong tanaw ning description sa Persia, mga kaigsoonan, nahisgutan na ni Ma'am Pinky kaganina, ug unsa ang Persia, kinsa ang mga nagsunod nga mga rulers ni Cyrus in the person of Cambyses, Darius, Medes, and Xerxes, mga kaigsoonan. Gani, niabot sila sa katapusan sa ilahang pagdumala when Xerxes was defeated in Athens, mga kaigsoonan. Darius tried to invade Greece, pero napildi siya dito sa Marathon, mga kaigsoonan. And at about this time, nag-exist naman daan ng mga empires, pero every empire would take over world domination, mga kaigsoonan, inigabot sa punto nga mapildi ang previous or ang current empire nga maoy nagbuntog sa previous pagyon nga mga empires, mga kaigsoonan. At about this time, makita na to nga ang Medo-Persia, mga kaigsoonan, was not being swept away in one blow. Lahi-lahi nga areas, mga kaigsoonan, kay kung natong tanawon karon ang area dapit sa Middle East, mga igsoon, dito nakatag ang ilang puwersa, so lahi-lahi sila og attempt for expansion, pero mapildi sila dito hangtod nga eventually na contain sila fully by the succeeding kingdom, mga kaigsoonan, which is this time Greece. Now let's go to Greece, mga kaigsoonan. Ang Greece, nailhan ni siya, mga igsoon, nga mga mangtas nga mga katawhan with their kings. Si Alexander actually was the son of another very strong person, mga kaigsoonan, si King Philip of Macedonia. Sa Kang Philip palang daan, daghan na siya mga conquest, mga kaigsoonan, and he became a formidable foe to his enemies, mga kaigsoonan. Kada sulong nila, pildi sila. And out of the conquest of the father, mga igsoon, there comes this little boy who was made up. Ang langit gihapon ang nag-ordain aniniya, mga kaigsoonan, aron mo rise into power kini si Alexander the Great, and at a specific time conquered the world, which began the reign of the Greco-Macedonian Empire. O mangutan na ta, mga kaigsoonan, ugun sa extent sa Greco-Macedonian Empire sa ilang authority o sa ilang power, mga igsoon, dinhini mo nakita ang kadako sa ilahang influence sa tibuok kalibutan, mga kaigsoonan. Gani, bisan pa sa panahon ni Jesus, napildi naman ang Greece nining tungura, Mampingki.
Pero during the time of Jesus, the language that was known the world over was the Hellenistic language or the Greek language, mga kaigsunan. So, ang ilang puwersa, ang ilang influensya ni katagyod kun asa nga bahin sa kalibutan sila ni abot. Tingnan naman, sila'y nag-control sa trade and commerce, sila'y nag-control sa taxation, and of course, language follows, mga kaigsunan. So, during the Greek Empire, the Greeks really made their share in influencing the entire world. Sa panahon ni Jesus, tanaw ha, the New Testament was being written at the time, pero ang New Testament, mga kaigsunan, was written mainly in the Greek language, mga kaigsunan. Unya, nasayra na po nato ning human sa Greece, nisunod ang Rome, unya, giilista na po nila ang ilahang official language into Latin, pero ni sulod na po itong ura pro nobis, mampingki, mga isikriam. Pero mga kaigsunan, sa atong Biblia, nasulat ni nga dili na during the tail part of the Greek influence, mga kaigsunan. Pero abin ninyo, diha gihapoy translation sa Bible nga ang language nga gigamit, mga kaigsunan, is Latin. So, makita ni mo nga church history or world history validates what Daniel is writing through the visions ngayang nadawat gikan sa Diyos, mga kaigsunan. Now, in detail, tanaw na to ni Gunsay na hitabo sa Grecian Empire, si Alexander o sa pagbahin-bahin siyang gingharian. Ma'am Pinky. So, that was very good information for us how Greece, giunsa sa Greece pag-dominate sa atong panahon sa dihang nagkuha tag world history, mga kaigsuonan. So, sa dihang captured na ni King Philip of Macedon with his son, Alexander the Great, wala magdugay rapod to siya, kaya napatay manggudpod niya si Alexander the Great at the age of 32, more or less between 32 to 33, because of his vision nga palahubog siya. So, namatay siya. Pagkauman sa iyong kamatayon, mga kaigsuonan, atong mahibaluan sa history, nga ang iyang gingharian nabahin sa upat ka-general niya, namely sa Seleucus, iyang diangkon ang Syria o ang Mesopotamia, ang si Ptolemy dito sa Egypt, o si Lysimachus sa Thrace o ang ubang portion sa Asia Minor, o si Cassander dito sa Macedonia o ang portion sa Greece. Sa uban nga reading, atong mahibaw-an nga kining Seleucid Empire o ang Ptolemaic Kingdom, ato lang sana ipokus diha, mao ni siya ang nagarepresentar sa atong North o South Kingdom. So ato nanong tukion o unsay mga karakteristik ni ani, ngano nga gitawag ni sila o unsay girepresentahan aning North Kingdom o ang South Kingdom over the promised land or the glorious land. Okay. Thank you. Thank you, Ma'am Pinky, sa pag-expand sa kingdom sa Greece, mga kaigsunan. Nabahin sila sa upat. Actually, nahisgutan na nato ni partly sa chapter 2, mga kaigsunan, katong gitanaw na to ang succession sa mga world empires. Kagabot sa Greece, nabahin sa upat. Unya ang ilang integration, mga kaigsunan, made the country weak. Unya ni sunod na dayon ang another empire. Atong ihatag ni Doc Ray ang iyang explanation about sa detalyado nga pagtuki sa atong Grecian Empire, mga kaigsunan. Specifically, ma-appreciate nimo kining chapter 11 nga ang Grecia, mga igsuon, gi-expand pag yun niya. What we virtually covered in chapter 2 and the previous chapters, mga kaigsunan, din hi makita nimo nga gilatid gyud pag-ayo ni Daniel sa iyang sinulat ang kaagi sa Grecia. Doc Ray. Kung atong tanawon, no, basi matingala mo, mga kaigsunan, nga nung nabahin ni sa upat niya ka mga general ining humang kamatay ni Alexander, it is because wala siya'y anak nga musunod sa iyaha nga lingkuranan. Mauna nga sa diha nga nawala siya, ang upat niya ka mga general
maoy nagbahin-bahin sa maong gingharian og nakita nato ang gimension ni Ma'am Pinky kaganiha ang ilaha nga mga teritoryo og niining sa chapter 11 gipadako mga kaigsuonan dinhi ang duha ka teritoryo kung tanawon nato kaganiha gipadako ang teritoryo sa gikuha sa usa ka general nga si Ptolemy og ni Seleucus. Mao ning gitawag ni Ma'am Pinky kaganiha nga Ptolemy's Kingdom or Empire og ang Seleucid nga gingharian. Or in other words, gitawag kini nga North og South nga gingharian. Nga kini mo nagrepresent sa nagkadaiya nga mga katawhan dihin sila nasakop. Specifically, ang gitawag nga dynasty sa Ptolemy Kings or Kingdom mao ang Egypt og ang Seleucid nga ginharian or dynasty mao ang North Kingdom mao ang Syria mga kaigsunan. Og ngano nga gitawag ni siya og North og South, it is because sa tunga-tunga niini mga kaigsunan anaa din ha ang glorious kingdom, o by term nga gigamit din ha, ang glorious kingdom o ang gingharian sa beautiful land nga gingharian sa maong mga katawhan sa Ginoo nga pinili ni adtong tungura. So na sandwich sila mga kaigsunan. Mao na nga ang reference, point of reference is na adiha sa mga katawhan sa Ginoo, gitawag nila nga North og South sa mao nga gingharian nga mao ang Jerusalem or Palestine mga kaigsunan nga diin nabutang ang mga katawhan sa Ginoo. Bininyo, matingala gikakaron mga kaigsunan. Sa gidescribe ni Doc Ray, naamang gyud sa kasing-kasing sa Middle East ang Holy Land mga kaigsunan, ang Palestina. Karon nga panahon, mutanaw ka sa ilahang political situation, naay gitawag og union kining mga nasod nga nagpalibot sa Holy Land, Doc Ray. Nga gusto gid nilang ang kuno ni, abi nimo ang kasaysayan mga kaigsuonan, nga gusto nilang tumbahon og sakupon ang Palestina or ang Israel mga kaigsuonan kaniadto pagyud na. Sa panahon pa ni Kristo, actually, nawala namang gyud ang autonomy sa Israel niadtong panahon na sa kaniadto pa. Sa diha nga nabihag sila sa Babylon. And we know the story. Bisan prior to the reign of the Roman Empire, mga kaigsunan, grabe na gyud ang inampuay sa mga Israelhanon nga matagaan sila og kaugalingnan, Ma'am Pinky. Gani, the Wailing Wall today is a concrete testimony ni anang ilahang ngaw-ngaw pag-ampo nga tagaan sila kaugalingnan nga muabot na ang ilang deliverer, ang ilang misaya mga kaigsunan, which in the case of Jesus dili siya mupasara lang kanila. Pero nakita nato nga kining Palestina mga kaigsunan has been referred to in our lesson as the glorious land, the beautiful land, tungod kay kini may talagsaon nga luna sa kasing-kasing sa Dios mga kaigsunan. This is actually the country of his special people. So sa Bible times hangtod karong panahon ang mga kaigsunan makalilisang gyud, pero wa man gita ingon nga nag-endorso nga hangtod karon naa gihapoy katawhang pinili ang Dios. Pero ang epekto ni atong ilang pagkapinili kani atong mga kaigsunan hangtod karon makita pagihapon nimo ang mga traces nining butanga. Although karong panahon na sa diha nga forever na nilang gitalikdan si Kristo ingon nga Mesiyas, kita na may nahimong mga moderno nga Israel mga kaigsunan. And we studied that in our previous story. Pero kung natong tanahon din hikaron, ang Seleucid Empire o ang Ptolemaic Empire mga kaigsunan, naas norte o naas asur, gitungan. In their attempts to go to the middle mga kaigsunan, wagid sila magmadaogon. Although pildi na daan ni sila from other empires kay nangabihag pamanggani. Pero the description of scriptures beautifully pictures the true history mga kaigsunan, di gyud masayop sa gihapon ang Biblia. Now padayunan na to ni kay murag nindot kayo nga tong saysay mga kaigsunan.
Nyabutas tong atong nga bahin sa itong pagtuon. Let's take a break. Ayaw mo gawa din ha. Balik din taron atong sumpayan ang atong pagtuki sa itong lesson. Thanks. Welcome back mga higala, daghang kayong salamat sa inyong pagpabilin din ha. Padayon na ito ni mga punto nga itong gibiyaan kaganina before the break mga igsoon. Si Ma'am Pinky, doon na siya isiput ng mga impormasyon mahitungod ni ining bahina. Ma'am Pinky, can you please share this to our viewers? Atong mahibawan mga kaigsoonan nga ang Syria, which is represented by the north and Egypt by the south. We go deeper, nag-anam tarong kalalom sa atong pagpanabot o unsa gigisimbolohan ani. So ang Syria, nga may attempt unta ka nakapurma man silang dynasty, so they became strong. Ato lang sa isid aside ang Cassander o ang Lysimachus, nga portion sa mga upat ka general, anita mo concentrate sa Syria, kon sa, o ang Egypt. So kini sila, pag-establish sila nga dynasty, they were trying to unite by marrying the daughter of Egypt. Pero wala ni siya nagapadayon. It was short-lived. Itawag na short-lived. Kaya nga naman, natagnan ang manggundaan nga kini sila ang padag-away. Every time na ay conflict, mag-away ni sila, ana sila sa tunga mag-abot, matunong po diha sa Palestine. Nga sa atong history, malipay ta nga, bisan da ay sa atong panahon karon makakunglod ta nga, this has long been prophesied ang kining Palestine nga ginailugan sa surrounding nations. So, di ba, malipay ta nga, naaramang gani da ay ni sa prophecy long time ago. Unya, unsaon na to, nga kining, kay may line diha nga ningon, it has affected, that God's people were suffering. So, every time, that signifies that God's people were so important to God, nga iya giningi pakita nga wala niya biyay ang pagkatawhan nga naapiktahan sa panag-away sa surrounding nations. So karon unsa may atong man ato namang nahibaw-an nga ang Greece gipulihan na sa next kingdom ang Rome. Nahibaluan nato nga wala mag murag na i-transition kining Syria, naghinahinan ni siya ka-transform into the pagan Rome. Muna siya ang nag-dominate sa atong kasaysayan sa history, nga how come nga ang north o ang south, makita na ito diha mga kaigsuunan o unsay bililhon o katuyuan nini sa atong discussion karon. Thank you, Ma'am Pinky. Gusto na ko nga saloon mga kaigsuunan ang punto ni Ma'am Pinky. Pag-ingon nga north, diri sa ito ang lesson. Actually, kining north kaduha at least naghisgot og mga kingdoms sa mga kaigsoonan. Very symbolic of rulership from the kingdoms of where they are geographically speaking. Niining tungura sa diha nga naghisgot kita previously sa Seleucid kingdoms sa mga kaigsoonan. Gani naadinha si Antiochus Epiphanes. Isa siya sa mga rulers sa Seleucid kingdom mga kaigsoonan. Na alaan usab ni siya sa ubang mga Bible interpreters ingon nga mao ang Little Horn kay naaman siya sa North Kingdom. Pero later sa giingon ni Ma'am Pinky nga nagtransition mga kaigsoonan ng Syria and other part of the Northern Kingdoms nga nahimong kabahin sa Roman Empire mga kaigsoonan, initially which was the Imperial Rome or the Pagan Rome mga kaigsoonan. Wa gitay question diha kay maura gihapon ang location mga igsoon, north gihapon, and eventually pag-abot sa Roman Empire mga kaigsoonan, especially pag-transition sa Rome from Imperial Rome to Papal Rome mga kaigsoonan, na hisgutan gihapon sa atong lesson karon ang
ang Papal Rome Power o ang Little Horn, which is also being discussed in other scriptures, mga kaigsunan. Power of the North lang gihapon, mga igsuon, which tries to oppress the beautiful land, mga kaigsunan, kunin mong tanahon sa geographical location sa mga katawahan sa Dios. O kini siya, mga igsuon, tungod kay tagna siya, is also very symbolic of what will happen among God's people wherever they are in this part of the globe, mga kaigsunan. They will still be oppressed by the system of the Northern Kingdom, which at this time is being represented by the Papal Rome, mga kaigsunan. Doc Ray, any more light sa atong ditunan karon? Ang atong tanawan, mga kaigsunan, no, nga kining duha nga gingharian, North og South, kanhi usa rin ni sila. Apan sa diha nga nabulag ni sila tungod sa pagkamatay ni Alexander dito sa Greece, unya nakita nato nga they are trying to unite these two kingdoms. Og sama sa gitagna ni Daniel dito sa Daniel 2, nga ingon ang Ginoo nga dili gyud ni sila magtapot og balik. Mao na gani nga gigamit nila ang intermarriage, ang anak ni Antiochus, kini si Antiochus nakigminyo, mga kaigsoonan, sa anak sa usa ka Ptolemy, Ptolemy II, nga mao si Berenice. Apan ang ilahang paminyoon sumala pa ni Mampinki kaganiha nga nawag yun nagdugay kay murag nagdivorce gihapon ni sila. It is because kung atong tanawon, mga kaigsoonan, ang dakong punto dinhi is kung giunsa sa Dios ang pagsaysay sa kasaysayan sa kalibutan pinaagi sa pagtagna, maugyoy masubay, mga kaigsunan, because God is still the owner and the author of history. So makita nato ni dinhi, mga kaigsunan, hasta ang pag-transform ni ini nga gingharian padulong ngadto sa papal nga Rome. Yeah, the verse is found in Daniel chapter 11, verse 14, mga igsoon. Mm-hmm. Tanawon gani nato dinhi. In those times, many will rise up against the king of the south. Mm-hmm. Murang ni og nagkontrahay, kunuhay sila, pero there were efforts to unite themselves. Og naastong atunga, mga kaigsoonan, mo ang Palestina. In fact, si Antiochus Epiphanes, mga kaigsoonan, made efforts to Hellenize or to give Israel the Grecian influence, mga kaigsunan. But he failed in certain circumstances. Nganuman, nagingon din he, violent men of your people shall exalt themselves in fulfillment of the vision, but they will ever fall, mga kaigsunan. So mga puka ng ilahang mga tinguha to unite themselves tungod kay gisulti na daan sa Dios nga di gyud sila magmalampuson. Imagino nimo, hundreds of years, several decades prior to the unfolding of historical events, mga kaigsunan, gisulti, gilatid na daan sa Dios ug nangatuman ang tanan. Doc Ray. Adunay parang pagutan na, Pastor Mampinki, ngano man nga in advance man nga pagpakita sa Ginoo niini nga mga latid sa ato ang kasaysayan. Muna yung usaka pangutana. Kung atong tanawon ng atong leksyon, nga ngano why God reveals ahead of time those details. Ang atong leksyon, mga kaigsunan, usani nga paagi nga maghatag ka nato o kaligon sa ato ang pagtuo o pagsalig diya sa Ginoo. Ang atong leksyon na gayon, there is a simple reason for this. These wars affect God's people. So the Lord announced beforehand the many challenges His people will face in the years to come. Muna, mga kaigsunan, dili gyud ta malisan kay bisan gani karong panahon na ang atong mga katawhan, ang mga kaanakan sa Ginoo, kining mga pagsulay o mga challenges sa kinabuhi nato, usahay malisang baya ta. Muna nga, isa ni kapag hatag ka nato kalig-on sa ato ang pagsalig ngadto sa Dios. Ingon pa niya nini, also God is the Lord of history and we can compare the prophetic record with the historical events, we can again see the prophetic word is fulfilled as predicted. Mm-hmm. He is also worthy of our trust and faith. This is a big God, not an idol, manufactured
by human imagination. So makita nato mga kaigsoonan ngano nga gitugutan ni sa Ginoo nga gipakita ahead of time aron nga kita magmalig-on sa ato ang relasyon diha kaniya. Thank you kay Pastor. Yeah, si Mom Binky. Ilinaw ni og maayo kay linaw naman to daan. Kining transition ba? Ako nasabtan mga kaigsoonan nga ang Rome Kingdom just emanated from the North Kingdom. Kaya sumala pa din sa Daniel 11:16 sa gaingon diri, but he who comes against him, ang akumot pa sa bot, dili nila ang world power outside, but it just emanated from even Greece, which is the North Kingdom represented by the Seleucid kings. No? He shall, but he who comes against him, shall do according to his own will and no one shall stand against him. Unya unsaw na to pagka-prom nga kini siya is the time of Rome na kay kini ingon diri nga in addition clause, additional clause sa biblical text reinforce this perception, okay? For example, the one who imposes taxes must refer to Caesar Augustus. Dili ba sa panahon ni Jesus nga ang hinungdan si Virgin Mary o si Joseph, nakaabot sila dito sa Bethlehem because of the mandate nga magbayad sila sa taxes? So, murag buhinahinay na tagkasabot mga kaigsuunan nga ang prophecy, ang vision ni Daniel, it has really fulfilled during the time of Rome when Jesus was going to be born. After the after his birth nga naamang gani toy giingon papangitaon ang tanang mga bata census nga papareha sa iyang edad kay Patyon because there's a new king who was born. So katong census kinidaan sa Daniel pa ni nagapamatuod nato nga ang katumanan sa panahon ni Jesus pretty good nga literal. Okay, napay daghan din eh. Yeah. Ato paginang dungagan og sumpay mga kaigsoonan ang mga ebidensya sa panahon nga nagdominar ang Roma, the Imperial Rome during the time of Christ. 168 BC, mga kaigsoonan, nagsugod na sila og dumala. So which means, more than 100 years, sa wala pas Jesus, muabot mampingki, sila na ang naghari. Og nining tungura, mga kaigsoonan, kay niabot pa man sila ang extent sa authority of Rome, the Imperial Rome at this time, niabot na gyud sa Palestina. Prior to them putting up their offices, mga provincial nga mga capitals, mga kaigsoonan in Palestine, allies man ni kaniadto ang Roma o ang Palestina. No. Gani ang Roma mo ay nagprotekta sa Palestina against the Seleucid Kingdom, mga kaigsoonan. So, mao gito ang rason nga palpak si antayo ko si Pipani sa iyang attempts to influence Palestine. Pero nining tungura nga ang Roma na nag-set up na sila og ilang mga provincial capitals throughout the land, throughout the empire. Apil din hi ang Jerusalem ang pinky. And for so many years already, din hi nag-escalate mga kaigsoonan ang pangandoy sa mga Hudiyo nga nagpuyo sa ilahang kaugalingong dapit nga unta mahawas na sila gikan sa mga kamot sa ilahang mga captors. And at this time, the Roman Empire. Wow. Grabe ginilang inampuay mga kaigsoonan nga muabot ng ilang Mesiyas. Gani, it's not only taxation mga kaigsoonan ang pruiba, naapag yun ni panahon mga kaigsoonan. If you remember during the Sermon of the on the Mount by Jesus mga kaigsoonan, pag-ingon niya nga kung naay mo sugo nimo pagbitbit sa iyang palasanon for 1 mile, go with him 2 miles. And this is Jesus speaking of the current policy sa ilang panahon mga kaigsoonan nga kung naay Roman soldier nga gikapoy sa iyang pagpasan sa iyang mga puthaw nga gamit, mga espada, mga unsa pa na diha, iyang taming, ang iyang shield mga kaigsoonan, pati ang iyang vestments o ang iyang mga bangkaw. Kung kapuyo na siya glakaw ana, pwede lang siya mubunlot og isa ka peasant or isa ka Israelhanon nga kapoy ko bitbitan eh. And everyone is required to bring it at least 1 mile. So reklamo gid sila mga kaigsoonan nga dili na mi kaagwanta ni napay taxation gipang under pa mi unya napay other religious
issues nga against our own people nga mao ang mga gitawag nila og mga igsoon kunuhay pero mga Samaritanhon nga murag niingon sila irihis na nila nga mga igsoon and all the rest mga kaigsoonan escalated during this time ug nagdahom sila nga inigabot sa Mesiyas mga kaigsoonan the role of the Messiah was to pull them out of the clutch of this oppressive empire. But in Jesus, mampingkiwa sila kasabot nga the kingdom of Jesus was never of animosity or of power, but His kingdom was that of love, mga kaigsoonan. Upside down kingdom. So, makita nimo din ni karon nga one of the proofs nga ang Biblia na tuman, mga kaigsoonan, is its description, nag-ingon din na, the invader will do as he pleases. Speaking of the Roman Empire, no one will be able to stand against him. You will find that in verse 16. And he will establish himself in the beautiful land and will have the power to destroy it. So, nakita niyo mga kaigsoonan ang extent sa gahom sa Roman Empire. In fact, when Jesus was crucified, Roman soldiers were on the scene, mga kaigsoonan, nga mo'y nagpatuman sa pagbitay ni Jesus dito sa Kalbaryo sa cross. Ma'am Pinky, I think you have more points on this. Nasibot lang ko aning teksto sa Daniel 11:21 nga napakita sa atong kasaysayan nga kini si Cesar Augustus or Augusto Cesar gisundan na siya. He was succeeded by Tiberius Cesar, ang adopted nga lalaking anak ni Augustus. Unya kini si Tiberius atong nahibal-an sa history nga nanaw ni siya sa iyang pagkadautan, eccentric ang vile person. Diha naman na sa kuan sa pananaw ni Daniel nga natuman ni dinhi. Unya atong nahibaw-an nga kining panahuna was during the time of or reign of Tiberius that the prince of the covenant, kinsa ang atong girepresentahan aning prince of the covenant is Jesus Christ, right? Oh, so si Jesus Christ would be broken. Sa ato pa, mauning panahuna niining Tiberius Caesar nga din si Ginoong Hesus would be broken, meaning gilansang siya sa cross mga kaigsoonan. It's not amazing nga atong kwan nga sa prophecy, which is part sa 2,300 days prophecy, this was literally fulfilled sa kapanahunan sa Rome ang kamatayon ni Ginoong Hesus. Yeah, thank you. Kayo mapingki. Doc Ray, akong ihatag ni mga panahon. Na isa ka punto nga gusto na akong makita nato no dito. Balik na dito kay Antiochus Epiphanes. Nga din, niadtong tungura, ang Israel o Rome nakikumbuya o nakig-alay ngadto sa Rome ang maong mga katawhan sa Ginoo, ang Israel. Unya, makita nato dito sa ilahang building up the relationship. Makita na to, katong gisgutan ni Ma'am Pinky kaganiha, nga pagharin ni Tiberius, ni Tiberius Caesar, nga maong panahuna nga diin gilansang si Kristo. O gusto na ako kamudad on ahead of that, sa verse 22, nagaingon nga they shall wipe away and also the prince of the covenant. O makita na to din hing at AD 70, because as a result of that allies, nga ilahang gihimo, makita na to, atong previous nga leksyon nato tumiagi nga trimestre atong mga pag-persecute sa mga Roman sa mga katawhan sa Ginoo sa mga disciples ni Kristo giunsa nila gipag-persecute nila makita nato mga kaigsoonan at AD 70 the Israelite nation was no longer a nation since that year 70 AD because they were totally nawala na sila niini nga panahon. As a result, mga kaigsoonan, sa ilahang pagtalikod diha kang Kristo, pag-build o ilahang alay ngadto sa Rome, nga mao ang nag-persecute o naghatag kanila kalisod sa ilahang kahimtang. Ini sa Daniel 11, versikulo 29, paingon sa 39, kini nag-esgot o new power system. Kining new power system, mga kaigsoonan, mo refer ni back sa pagan Rome. Nga gikan sa pagan Rome ning gimaw nagina doon na ba ning gimaw ning lutaw nga imbes nga pagano nga pangapamaagi sa pagsimba migimaw ang usa ka
religioso, religio-political system, nga mao ang Papal Rome. Di nato na siya confused, pagan o Papal Rome, murag papareha ra. So, gingon din ni, although the system stands in continuation with the pagan Roman Empire and inherits some characteristics of its predecessor, at the same time, it seems to be different in some aspects. No? Murag pareha, murag dili. But the biblical text says that it shall not be like the former or the latter. So, atong may bawaan din ni, nga unsa ang mga karakteristik nga muigo gid ni siya sa atong nahibawaan na unsa ni ang Papal Rome. First, he will act in raids against the Holy Covenant. Di ba sa atong kasaysayan, may balaod gid pagkanaog pagkahibalo nga na ay hari nga na tao. Panahon ni King, sa Tiberius Caesar, ipapatay ang mga bata nga pupsulosaba sa iyong edad. So, tuman ang propesya nga pertin niyang kasugua, unsa man ang Holy Covenant, ang kuan na pag-abot ni Jesus. Ikaduha, din sa this must be in a reference to final covenant of salvation which the king opposes. So atong makikita dinhi sa kaduha, this king, okay? Second, this king will produce forces that will defile the sanctuary and take away the daily sacrifices sa Daniel 11:31. Ngano man aning panahon nga diin namatay si Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo sa cross. Pagka alas tres nga napugtuan siya sa ginhawa mga kaigsoonan. Makita nato sa description sa balang kasulatan ang kurtina nga ilang gibutang dito sa ilang sanctuaryo nagisi by itself. Sa to pa, it cannot be torn apart by ordinary person. Kay dako man kaayo na siya taas kaayo niya baga. So there was a power nga nagsignify that the daily sacrifice in the temple bringing animals that represent to Jesus. Oh nga nagrepresentar kan Jesus nga maoy wala silang sala, wala na na. Oh, so natuman gihapon ang maong nasulat ni Daniel. Mm-hmm. Sige daw, Pastor, ikaw. So nakita na to din mga kaigsoonan that this power is totally opposed to the new covenant. Mm-hmm. O ato nasabtan mga kaigsoonan, sige yung naman pinking, kining new covenant is the system of the heavenly sanctuaries practice sacrifice mga kaigsoonan ngailang gipulihan. And we know for a fact, sa labay pa lang mga lessons na to, chapter 8, studying ang Little Horn Power, gidesecrate niya ang Holy Covenant, mga kaigsoonan, o ang sanctuary services, mauna ni, gipang-ilisda na nila ang pamaagi sa kapasayloan sa sala, Doc Ray, ingon nga, dili na siya by grace through the death of Jesus, but it could be purchased by sacrifices, indulgences. Sa imong kaugaling mga sakripisyo, o bisan gani, ang pagka-priest ni Jesus, mga kaigsoonan, is being usurped by the Papal Rome. O dinhi ni abot na ang mga practices like pangumpisal nga dos pari, o niya ang pari na mao'y moingon nga gipasaylo na natika anak. So, mauna lang ni Dayon, unya pag-ingon sa pare, himuon niya muna, then your sins are already meted out, mga kaigsoonan. And we find this to be far away from what the Bible requires for God's people to be forgiven. So, nakita na ito, mga kaigsoonan, nga ang kutay sa kasaysayan is being outlined, mga kaigsoonan. Although lahi-lahi o description ng kada chapter, but they are speaking of the same aspect in history, including the changing of times. Kung karon mga kaigsoonan, na hisgotan for the first time, kining gitawag na to time of the end, mga kaigsoon. So pagkahuman niadtong termino sa Papal Rome, mga kaigsoonan, which is also being described in the book of Revelation as the papacy wounded, mga kaigsoon. Wa mani, mura mani gi-describe ra mani siya nga samad nga ikamatay pero wa man gyud ni namatay. So niadtong tungura, mga kaigsoonan, at the end of the 3.5-year period nga gihisgotan na sab times and a dividing of time niadtong tungura, pagkahuman niadtong, mga kaigsoonan, gi-declare ni siya sa scripture in prophetic timeline, mga kaigsoonan, as the time
of the end. So gikan niya to, hangtod sa itong panahon karon makaigsunan, aniya natas bungaw sa kasaysayan sa kalibutan. Now, something to think about and to ponder upon. We will give our parting statements sa ato ang panelists din himang kaigsunan sa dili pata mutakob sa itong pagtuon. Doc Ray. Gusto na akong alay sa ako ang katapusan nga statement karon sa itong pagtuon, mga kaigsunan. Ang statement kaganiha nga gingon nga He will defile the sanctuary. Kung atong tanawon, mga kaigsunan, this must be understood as a spiritual attack against Christ's ministration in the heavenly sanctuary. Ang gingon kaganihan ni Pastor Hess nga hasta gani ang trabaho sa pari gikuha sa papal robe, even ang pagpasaylo sa sala, kung pwede na nimo mapalit ang imuhang kapasayloan. Og tanaw nato nga ang kapasayloan nga gihatag sa Ginoo libre ug wa tay lain nga tagpatiliwala gawas lamang sa kang Kristo nga tuwa sa iyang sanktuaryo sa langit niining takna. Amen. Ma'am Pinky, wrap it up please. Oh, ang mga kaigsoonan og mga higala, ang kasaysayan nagapamatuod sa katumanan og unsay nalitok sa Dios pinaagi sa mga pananawon, pinaagi kang propeta Daniel. So nga ako ikasulti, what God has spoken, let it be done, and so we shall not waver our faith in Him, especially in the last days. Amen. Thank you kayo sa itong kauban ng mga panelist. Atong binuldihon mga kaigsunan ng pagsabot. So partially state ni Doc Ray kaganina, ang duha ka katuyuan sa pagbutyag sa Dios sa mga butang na mahitabo sa unahan, mao nga alang sa iyang mga katawhan nga nagtan-aw sa posibleng mahitabo in the future, mga kaigsoonan, maandam na sila daan kay gipahimangnuan sila sa Dios nga maoning mga butang ang nahitabo. I'm speaking specifically about the people of God who were in captivity at that time. Kauban sila ni Daniel, Ezekiel ug sa iyang mga contemporaries ug sa mga katawhan sa Dios. And sure enough, at the unfolding of time, years, hundreds of years later, mga kaigsoonan, napahimangnuan sila daan. Ug ang kaduha sa atong panahon, nagtanaw na ta in the fulfillment of these things para kanato mo validate ni mga kaigsoonan sa claim sa Biblia nga dili siya masipyat. Alang sa atong panahon karon, mga kaigsoon, it's time to reckon ourselves up and to study some more, search the scriptures, mga kaigsoonan. Posible kining tanang mga panghitabo karong panahona nga naghatag kanatog inconvenience, mga kaigsoonan, will have an impact in how we live about that. Amen. Ang uban sa ato nakavalidate na nga gisulti naman ni daan sa Ginoo, search some more and we will become more strong in God's hands, mga kaigsoonan. Amen. Labi na gyud ini mga panahon. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan nga pagampo dinhi, dili siya mubiya kanato hangtod sa katapusan sa panahon sigon siyang gilatin. Amen. He's been there already and we can claim on His promise that He will never leave us. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan, ani ay halad sa musika sa dili pa kini pagatakupan pinagi sa pagampo kuyog ni Ma'am Pinky Gulfan. My
imong nabati ug imong nakita ang imong mga katawhan sa tibuok kalibutan, kansang mga pagtuo nagadepende amahan sa ilang pag-amuma niini nga dili gyud ni matarog bisan pa sa mga hulga, sa mga balatian. Amen. Bisan pa sa kamatayon. Amahan, ako nag-ampo. Uban sa pagdayeg, sa unsang napadayag ni mo kaniadto sa dugay nga panahon, nagakatuman kini sa among kapanahonan. Busa tunduy kami nga dili na kami magduha-duha, kung dili among hugton ang bako sa among pagtuo. Mga kaugalingon maandam sa tanang panahon, yes, nga wala kami kabalakan tungod kay ana ikaw nagauban ka na mo. Amen. Dagang salamat sa imong pagpanalangin sa tanan among mga higala o mga kagsuunan nga nagasunod o nga pamati nining takna sa pagtuon, kay kini among giampo sa ngalan o gahom ni Ginoong Hesus nga manluwas. Amen. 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 Sa paglalang sa Diyos sa kalibutan, unong kaadlaw siya nagbuhat ug nahuman, ug sa ikapito mipahulay gibalaan. Kiniilhanan siya tong Diyos ug maglalalang hinumdumi ang adlaw nga balaan. Dili ka magbuhat, ikaw ang imong kabataan. O bisan pa ang dumulo kahayupan, kay sa Diyos kini gibalaan, gibanalanginan. Thank you.
at sa imong kalipayan. Ug pagtawag sa ipapahulay kahimutan, kiniilhanan si atong Dios kita iyang katawhan. Hinumdumi ang adlaw mabala, dili ka magbuhat, ikaw ang imong kabataan. O bisan pa ang dumulog kahayupan, kaysa Diyos kini ibalaan, ipanalanginan. Ipapahulay ni Jesus, wala papasan. Hinumdumi ang adlaw na balaan, dili ka magbuhat, ikaw ang imong kabataan. O bisan pa ang dumulog kahayupan, kaysa Diyos kini ibalaan, ipanalanginan. Kaysa Diyos kini ibalaan, ipanalanginan.
I know a God, all powerful, that made heaven and earth, and all that is within. His power is undisputed, for I know there is none like Him, who became flesh to rescue you. Turn the water into wine, give sight to the blind, and from death to rise again. Yes, God can transform your life today and give you a new beginning. There is none like Him. He's the way, the truth, the love. Turn the water into wine, give sight to the blind, and from death to rise again. Yes, God can transform your life today and give you a new beginning. There is none like Him. He's the way, the truth, the love. Sight to the blind,
and from death to rise again. Yes, God can transform your life today and give you a new beginning. There is none like Him. It's the way, the truth, the life. Now it's for you and for me to accept this gift of love. He is my God. Thank you.
kan sa studio nato diri sa Cagayan de Oro City, diri na Sibya sa Hope Channel. We're live on Facebook, we're live on YouTube. Maing buntag sa inyong tanan nga naglantaw sa YouTube, diya sa Facebook, sa atong mga kapaglaom, kung asa man kamo sa kalibutan. And inyong napamatian ang mga pipila na ka mga alawiton, isip pag-andam sa itong mga kasing-kasing, alang sa atong musunod na programa karon ang atong Divine Service sa Hope at Home. No, akong abi-abi ang tanan nga hinaot nga ang mga alawiton nga inyong pamatian, ang mga mensahe nga atong pamatian karon mahimo kining giya sa atong pagpadayon sa pagpangalagad sa atong Ginoo. Pat sa dili pa magsugod ang atong Divine Service, ania ang espesyal gayod nga mensahe gikan sa atong pinalagang presidente sa South Philippine Union Conference, wailaen si Pastor Roger O. Kaderma. Ato ning paminawon. Pangamusta nga to sa ato nga mga kaigsoonan gikan sa atong buhatan dinhi sa South Philippine Union Conference of the Seventh-day Adventist Church. Amo kamo gusto pasalamatan sa inyong makanunayon nga pagsuporta sa atong buhaton bihan pa nining atong giatubang karon nga dako kayo nga problema nga ang uban kanato di na magani halos makalihok apan sa gihapon ana kita malipayon nga nagalagad sa atong buhi nga Dios. Sa mga panahon sama nini, atong gikinhalan ang pagpadasig sa matag usa, gikan dinhi sa atong buhatan, nagahimo kami ni usa ka pagpahibalo sa tanan nato nga mga kaisnuan dinhi sa South Philippine Union Conference nga kita nakigduyog sa atong gobyerno sa pagtabang pagsumpo nini nga problema nga giatubang karon sa kalibutan, pinagi sa pagpadasig sa tanan nato nga mga kaigsoonan sakop sa atong iglesia dinhi sa kaumhan sa South Philippine Union Conference, ang pagtuman gayud sa bisan unsa nga mga instruction nga gihatag sa atong gobyerno kay kini alang lamang sa kayuhan sa tanan. Di dapat nga kita mabalaka nining enhanced community quarantine. Kanang giingon nila nga lockdown. Kinahimo lamang kini tungod og alang sa pagtabang, pag-contain nining COVID-19 ngayon na to virus nga mi-atake karon sa tibuok kalibutan. Masayon alang ka na to ang pagtuman kaysa dili pagtuman. Gani kinadasig nato ang tanan nato nga mga institusyon sa paghimo sa nagkaigo nga mga advisory nga applicable sa ilang nga institusyon o sa ato mga missions o ato mga konferensya sa paghimo sa nagkaigo nga pagpahibalo ngadto sa ato nga makaisuran kay tungod kini importante gayod nga ato kini mahimo tungod og alang sa kayuhan sa tanan labi na sa kinatibuk ang sakop sa Iglesia Adventista del Septiembre Dia din sa isla sa Mindanao. Makaisunan ang ato nga pagsimba sa gihapon magapadayon apan sa lahi nga mga pamaagi kay kita gitambagan man sa gobyerno nga atong malikayan ang mga panagtigom nga dagko nga mga panagtigom mga meetings uban pa nga mga katiguman aron nga kita mahalikay nini nga panghitabo apan ginadasig ang tanan nga bisan asa kita nga dapit sa balay man o sa bisan asa nga lugar sa gihapon ato i-exercise ang atong pagtuo ang atong pagsimba magkapadayon pinagi sa paghimo sa atong mga care group meetings nga kamo magsabot kung asa kamo magtagbo aron nga sige hapon ang atong pagdaig og pagsimbang ngadto sa Ginoo ato kini mapadayon. May tungod sa atong mission sa iglesia ang pagpangwali ngadto sa makatawan, may tungod sa gugma sa Ginoo magpadayon sa gihapon. Ang term nga atong gigamit is only just to remind everyone that we are just suspending temporarily until further notice the conducting of public evangelism. But as far as the mission of the church is concerned, to spread the gospel ngadto sa makatawhan
and to prepare the world for the soon return of Jesus Christ, maoras sa gihapon makaisunan. Kay ang pamaagi sa pagpangwali di lamang nasintro ngadto sa public nga paghimo sa pagpangwali apan lahi-lahi nga mga pamaagi. Bisan anaa kamo sa imong puloy-anan, you share the message of love of Jesus Christ, the message of salvation ngadto sa mga katawhan, sa atong mga kaprintihanan, sa atong mga kaigalaan, samtang kita anaa sa tagsa-tagsa nato ka mga balay. Hinaos sa gihapon, ang Ginoo magapanalangin sa matag usa kanato nga di lang nato kaayo kabalakan ang kini nga mga panghitabo. There's nothing to fear for the future unless we forget the way how the Lord guided this church. Nga di kita mabalaka makaisunan kay tungod ang Ginoo sukad pa kanato hantod karon. And His church will come out victorious and His people will come out victorious. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa kanato, magapanayon ang atong kadasigon, ang atong mga pag-alagad ngadto sa Ginoo, pagsimba nato magapanayon og dili kini makahimo og babag kining problema giatubang sa kalibutan karon. Apan, time will come, I know. Eventually, the Lord will stop this COVID-19, the virus that brings great havoc sa kalibutan. Kay God is in control. He is a powerful God. He does marvelous things. And He's doing a lot of miracles that we cannot count it. The Lord is greater than our circumstances. As we have shared during the recent show that we have, God is greater than your circumstance. God is greater than any storm. God is greater than your problems. Let us keep on looking up, trusting in our God, for He alone can give us peace. May the good Lord will continue to bless each one of us. We will stay faithful. I appeal to you as I appeal to my heart that let us continue and remain committed and remain consecrated and faithful in doing God's work while waiting for His soon return. Paimbuntag mga kaigsunan, o Happy Sabbath Day. Bisag asa mo karon sa tibok naong sa yuta, sa sulod sa Pilipinas o sa gawa sa atong nasod Pilipinas. Kami diri sa South Philippine Union Conference, nag-welcome ka ninyo niining atuang special program, Divine Service Program mga kaigsunan, nga pagadumalahan diri sa atong opisina sa South Philippine Union Conference. Busa ako nag-welcome kaninyo niining ato pagsimba karon nga udto. Ang atong mga participants magaingsunan nga mao'y mahimong kabahin sa atong programa karon mao kini ang atong opening song musunod niini magaingsunan o natay mga song leaders si Sister Apple Buscato o Brother Peter Baslot, sila magadumala sa atong awit. Mga awit ang tanan magaingsunan unya sa atong opening song, and we will be singing To God Be the Glory. Musunod ang ato ang speaker nga mao si Pastor Edwin Golfan magkaisunan, atong Field Secretary for Evangelism sa Southern Asia Pacific Division. Siya nga ato ang speaker karon sa atong divine service. And then musunod ang tithes and offering o ang emphasis ani ihatag ni Pastor Hesmon Boscato, ato ang communication director diri sa SPUC magkaisunan, and he will also offer the offertory prayer alang kanato mga kaisunan. I'll be reading the scripture reading, og ako po magdumala sa atong pastoral prayer later magkaisunan. Ang atong special song, giandam na sa atong Hope Channel, og ang atong speaker, musunod magkaisunan, ang atong kanhi nga Union President dito sa South Philippine Union Conference, og karon mao atong Field Secretary dito sa Southern Asia Pacific Division, Pastor or Elder Edwin Golfan magkaisunan. And after his part, awito na to atong closing song that will be announced later by our song leaders. And then the closing prayer sa atong speaker. Karun nga, adlaw niya ipapahulay, atong hiusa ang atong mga tingog sa pagpasalamat sa Ginoo. Atong hiusa ang atong pagdaig kaniya, bisan og nagbulag-bulag ta magkagsunan, naamo sa inyong panimalay, naaba mo sa inyong iglesia nga nagatapok mo karon, ang Ginoo magapanlangin kininyo,
Og lauman na to, nga katong pagsimba karon iya kaning dunggon magkaisunan, og ihatag niya ang panalangin sa iyong iglesia karong adlawa. Ang Diyos magkapanalangin ka na to, nininga buntag. Please join us in singing To God Be the Glory, manindog tangtanan mga kaisunan, samtang atong pagawiton kining opening hymn. To God be the glory, great things He hath done. So loved He the world that He gave us His Son. Who yielded His life and atonement for sin, and opened the life gate that all may go in. Praise the Lord, praise the Lord. Among gikalipay ang higayon nga imong gihatag kanamo nga mapadayon namo ang pribilehiyo sa pagsimba nga walay balda. May kahimtang sa kalibutan nga nag-usab sa sistema apan kini dili mahimong hinungdan nga kami mohunong sa pag-ila kanimo nga among maglalalang among manluluwas. Samtang ang imong mga anak nagakatigom sa lain-laing mga dapit, mga puloy-anan o kaha mga dapit nga ilang gikahiklinan, bisan pa og ang labing daghan wala man nagkatigom sa balaan nga puloy-anan, hinaot nga ang kadagaya sa imong grasya, imong ibubo gikan sa tuburan sa panalangin sa gingharian sa langit aron ang tanan nga nanaghiusas pagsimba kanimo makadawat sa kaalam espirituhanon, makadawat sa kalig-on pinagis grasyas nga sa kadagaya imong gihatag sa imong mga anak. Salamat sa imong pagpakiguban kanamo karon. Samtang kami managsimba kanimo, pinaagi sa social media, sa television, sa radio, sa internet, o sa uban pang paagi mudangat ang imong pulong, mahiusa gihapon ang imong mga anak, bisan pa kung tungod sa kahintang kalibutan kami nagkatibuagsa, diha sa Espiritu kami nahiusa. Sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Karon nga bahin mga kaigsoonan atong pagkolektahon ng atong mga halad ug mga ikapulo. Talagsaon kining opportunity mga kaigsoonan nga bisan tuod na naalanta sa atong mga Pinoy-anan, makahimo gihapon kita niining pagsimba pinaagi sa atong mga salapi. Atong
pag-aampuan kining atong mga salapi sa diha nga ato na kining pagatigumon, pagkahuman sa usa ka pinasahi nga awit, samtang atong pagkuhaon ng atong mga ikapulo mga kaigsoonan. This will be done in the absence of our serving deacons and deaconesses mga kaigsoonan. Pero sa gihapon, ato kining itugyan nga to sa Ginoo, o samtang ato kining pag-aampuan mga kaigsoonan, ato ning pagatipigan diha sa atong pinasahi nga mga subre, o bakaha sa mga panudlanan mga kaigsoonan aron ato ning matipigan hangtod nga sa panahon nga makabalik kita sa pagsimba madala nato ni ngadto sa iglesia mga igsoon. Ani ay teksto sa pagpamalandong samtang atong pagahimuon ang pagpangandam sa atong mga halad ug ikapulo before nato itugyan sa Ginoo ni ining mga takna. Makaplaga nato sa Romans chapter 12 verse 1 mga kaigsoonan. Nagkanayon din sa New International Version, "Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper service," mga kaigsoonan. Samtang atong pagkakuliktaho ng atong mga halad ug ikapulo, atong ilakip pagbalik ngadto sa Dios ang atong mga lawas mga kaigsoonan aron mapanalipdan kita gikan sa mananakboy nga balatian nga naglibot-libot sa atong kalibutan. Ang Ginoo magpanalangin mga kaigsoonan. Kaigsoonan alang sa pag-ampo niining atong mga salapi nga atong gigahin sa Dios niining pinasahi nga adlaw. Mag-ampo kita. Amahan nga balaan, salamat kaayo sa imong kagahom nga bisan pa niining panahon sa kapitos ug sa kalisdanan sa imong mga katawhan sa tibuok kalibutan. Sa gihapon gihatagan mo kami sa kahigayunan nga dunggon
ug pasidunggan ikaw ingon nga among magsasangkap sa tanan mo nga panginahanglanon, pinaagi nining tsansa nga among iuli kanimo kining mga halad ug ikapulo. Salamat o Dios sa imong pagtipig sa among mga paninapi sa milabay nga mga adlaw ug nining panahon karon diin among nakita ang mga kalisdanan ug kapito sa kalibutan. Gusto gihapon namo nga ibalik kanimo kining mga paninapi. Aron sa ingon ni ana imo kining katipigan ug labaw sa tanan bisan ang among pinansyal nga kahimtang sa panimalay imo usab nga kapanalipdan taliwala ni ining mga kapitos ug kalisdanan. Dawata o Dios kining among mga halad ug ikapulo karon nga among pagatipigan sa kasamtangan sa among mga panimalay. Ayaw tuguti nga dunay magapanamastamas niini kundili ikaw magapanalangin pagayod Hinoo niini aron sa panahon nga kini katugyan ngadto sa imong iglesia mas mutubo ang imong buhat ug mas mudako ang mga utlanan sa imong gingharian sa dili pa ikaw mubalik niining kalibutana. Panalipdi ang matag usa kanamo o Dios gikan niining ikalamatay nga sakit ug ayaw tuguti nga dunay usa sa imong katawhan nga pagatakbuyan niini. Hinunoa, luwason mo kaming tanan hangtod nga matapos kining maong krisis ug ang tanan nimo mga katawhan kuyog sa tibuok kalibutan magakalipay o magadayeg kanimo sa imong gitanyag nga kaluwasan. Salamat o Dios nga ikaw mutubag sa mga magampo kining tanan among itugyan og lauman nga madawat sa ngalan ug hom ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Mga kaigsoonan, ato ang ablihan ng ato ang balaan nga kasulatan, bisag naata sa atong balay. Alang sa pagbasa, mga kaigsoonan, sa ato ang scripture reading nga maoy basihanan sa atong pagtuon karon nga udto. Makita kani mga kaigsoonan sa Lucas 21 versikulo 28. Luke 21 verse 28. When these things begin to take place, stand up and lift up your heads because your redemption is drawing near. Gyang yun ako magigsunan, bisag asa mo karon atong pangayon ang panalangin sa Ginoo, mangluhod kita alang sa pagampo. May gugmao na mo nga Dios nga nasa langit, nasayod mi Ginoo nga ngamuang pagampo karon dungganon, dili tungod namo. Apan tungod ni Ginesos nga nagpatilawala ka namo sa langiton nga sangtuaryo. Nalipay mi Ginoo nga nakaboton kami Dios nga sama nimo. Dios nga andam mutubag sa tanan namo pagampo. Ug Dios usab mutabang ka namo sa among pagtuon karong adlawa. Nga imo kaming tabangan Ginoo nga masabtan namo ning tanan. Mensahe nimo pinagi kang Pastor Edwin Gulfan. Hangyon ka na mo Ginoo nga imo kaming tabangan sa pagsabot nini. Ug amo po gining makinabuhian. Ug hangyon na mo ang gasa sa balaan nga Espiritu nga mukunsad ka na mo Ginoo. Mag-abli sa amuang salabutan. Nga kining nga mensahe karon Ginoo, magapahinomdom ka na mo. Nga kung kining tanan, magsingabot na. Ang mga kalisdanan sa kalibutan maabot na. Tabagi kami nga mutindog kami. Ug muyahat sa among ulo nga to sa langit. Kaya ang imong pagbalik, dili na gyud madugay. Palingini ang imuhang anak, si Elder Edwin Gulfan, nga sa iyahang pagtipik-tipik niini nga pulong Ginoo, iyahang mabatnan ang giya sa balaan nga Espiritu. Aron kaming tanan, nga nagapaminaw niini nga mensahe karon, mapanalanginan, ug amo kaning masabtan, ug amo makinabuyan. Kung aduna kami sala nga nabuhat, pasayloa kami Ginoo, aron dungganon among pagampo, kaya amo kining gilauman, sa ngalan ni Ginoo Jesus nga among manluluwas. Amen. She
say brother and sister round here. It's because we're a family and these folks are so near. When one has a heartache, we all share the tears and rejoice in this victory, in this family so near. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Joy, dear, sweet Jesus, as we travel. Balaan, hinaot batio na mo ang imong presensya sa tagsatag sa kadapit ng imong anak na nagkatigom aron sa pagdawat sa espirituhanong tinapay nga among pagbahin-bahinon karon aron madasig ug malig-on ang among pagtuo luyo sa mga hulga sa panahon. Salamat nga ikaw uban ka namo, amo kining gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Among ipahidangat ang mainiton nga pagpangumusta sa atong tanang kaigsuunan sa lain-laing dapit nga kamo nagakatigom. Nakita ninyo nga atong gipaningkamutan nga ang format sa simba dili mausab. Kay kun inyong himuon ang girekomendar kanato sa atong mga pangulo, mahimo nga padayuno nato ang pagsimba apan gituman lang gihapon nato ang pahimangno sa atong kagamhanan nga pugngan ang nagpunsisok nga managtigom tungod kay naa diha ang tinubdanan sa pagkatag ni ining kagaw nga dili nato makita. Busa, ayaw mo kabalaka nganong nga wala itay simbas atong mga simbahan kay dili man kay kitara. Apil man ini ang atong mga kaigsuonan sa uban nga mga denominasyon ug sa uban sab nga mga pundok relihiyoso dili lang ang mga Kristohanon. Busa, ayaw ninyo hunaa nga kini mura na og ang paglutos dili. Dili ni religious persecution. This is just the national government's way of preventing the spread of the virus nga namatud-an nga ang iyang paagis pagkatag mao ang pagkadugol-dugol sa mga tao, ang contact, physical contact sa katawhan,
mubitaw na nga, di na ta magkinumustahay, dili na lang sa ta maghalog-halog o magkita ta, o magtigom ta, distansya, gani ang uban ninyo nakakita sa atong programa diri sa TV nga ang atong mga host or mga nagdumalas programa, nagdugol na, ana dayo inyong feedback sa social media. Wala man na sila nagsunod sa social distancing. Sa dili pa na ko, tukion ang mensahe nga, para gyud kanato tanan. Buot na akong adresan usa sa makadiyot, kining concern nga milugwa sa atong feedback sa mga kaigsuunan nato unas tanan. Na namang gwi nag-ingon nga na, naunsa naman eh. Nagpadaog naman hinuunta, gihunong na ang atong pagsimba, nagpadaog naman uunta, persecution naman eh. Kaigsuunan ako mong sultihan, this is not the time of religious persecution. Kung nag-anticipate mang ganit ang anaa, kana sumala sa atong gi-anticipate nga matuman ang tagna, wala pa ni mamao. Ang uban ninyo, migamit mong gunaan ng teksto, Pastor, gihunong naman nato ang balaang panagkatigom sa Hebrohanon Kapitulo 24-25. Mga kaigsuunan, wala nato hununga ang balaang panagkatigom. Ato lang gi-aplikar sa hustong aplikasyon samtang kita nagasunod sa pahimangno. Ang uban sa ninyo nag-iingon, Pastor, si San Pedro diha sa Buhat 5:29, nag-iingon man among sundon ang Dios inay sa tao, manong ang tao na manuoy atong gisunod? Kaya sunan ako mong sultihan, may mga aplikasyon kana nga pasahe sa Biblia nga kung natunong ta sa ingon ana sad nga kahimtang, mubarog sad ta sama nila ni Pedro. Ako mong pahinumduman, dili konflikto ang ang Hebrohanon 24:25, wala ta pahununga sa balaang panagkatigom. Gitambagan lang ta nga dili ta managtigom sa dagkong kapunungan. Apil na ni ana, dili lang ang religious gatherings, apil ni ana ang mga conferences, ang mga convocations, ang mga seminars, ang mga committees. Giapil gani hasta ang atong kabataan sa classroom. Nga naman, mag-ipon munggod ang mga bata sa sulod sa sakyanan, rather sa eskwelahan. Giapil gani niini ang mga sakyanan, manakay butangan ugap ang mga lingkuranan sa paagi nga dili na magsingkit ang mga tao. So, sa makausap pa akong ginaingon, ayaw intaw ninyog isagol ang dili mao. Ayaw gamita ang pasahi sa scriptures o sa spiritus tagna kung wala ni natunong. Ako ning usbon sa pagpasidaan, wala pa mahitabo ang religious persecution. Wala pa ta persecuta. Ang persecution nga atong ginambarugan nga di na kita musugot, kanang pugso na ang atong konsensya sa pagdawat sa butang nga dili mao ang sintros atong baruganan o pagtulunan. Mauna siya ang persecution sa Dark Ages, mauna ang nag-drive sa mga Europeans paingon sa Amerika sa diyang misakay sila sa Mayflower ni atong paglikay nila sa civil persecution. Nga naman, ang ilang konsensya, diktahan naman og laing pagtuo sukwahi sa ilang pagtulunan. Dili ni mao. Ang gipugnan karon, naata karon mga igsuon, ang aplikasyon ining atong kahimtang ron, naata sa Roma Kapitulo 13. Akong basahon ragun sa inyo ning pasahe sa Roma Kapitulo 13, ha? Review naman lang eh. Nahibaw naman tayo ini. For the sake of emphasis, nag-ingon diri, kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa punuan sa kagamhanan. This is a government mandate. Ayaw lang sa mo panagtigom kay naadiha ang sikrito sa pagtabok sa kagaw gikan sa usa ka karir paingon sa bag-ong kantak or kaha ikaw ba'y mataptan gikan sa uban. Kay walay laing pagbulutan gawas gikan sa Dios ug ang iyang mga ug ang mga anaa karon mga tinukod sa Dios. Kagamhanan ni ha. Busa ang musukol batok sa mga punuan nagasukol batok sa tinukod sa Dios ug ang managpanukol mahiagom sa hukom sa silot. Kay ang mga punuan dili kalisangan sa nagabuhat ug maayo kundili sa dautan. Buot kabang dili malisang kaniya nga anaa sa kagahum nan buhata ang maayo ug mabatunan mo ang pagdalay gikan kaniya kay siya sulugoon sa Dios alang sa inyong kaayuhan apan kun ang daotan mo imong ginabuhat angay ka nga malisang
kay dili baya kawang ang iyang pagdaladalag ispada. Siya mao ang sulugoon sa Diyos aron sa pagpadapat sa iyang kapungot diha sa mamumuhat og daotan. Muna'y pasahe mga igsoon sa Roma Kapitulo 13, nagpahinomdom nato nga kalabot sa government laws, galabot sa mga government advisories sama niini atong nadawat karon tungod sa hulga. Gipasidan anta tahuron lang nato. Kay naa namang goy nagpahibalo nga somewhere in Bukidnon may kaigsuonan ta nga nagtigom gyud, gianhaan kunog pulis. I do not know whether this is true or not. Gianhaag pulis unya gihulga nga dili na pasimbahon. Wala ko magtuo nga hulga ang term nga ma-apply nato dihana. Gigamit tingali sa pulis ang iyang pagpahinomdom nga dili sa tugutan ang mga panagtigom sa mga tao nga nag-congregate together because of the social distancing law o ang quarantine sa paglikay lagi nga kita nga wala pa anang kagawa, dili ta makadawat sa kagaw, gikan sa uban, basig naa ka, wa may nakahibalo, wa may nakakita. Or kung kita ang nagdalaan ng kagawa, dili sa ta makatapot sa uban. So usbon ko sa pagpahimang no, ayaw ninyo huna-una nga ang pagkawala nato'y simba sa atong simbahan, persecution na. This is not lahi ni sa gigamit ni San Pedro sa buhat 5:29 na among sundon ang Dios labaw kaysa tao. This is not a conflict between the law of God and the law of the land. What is happening now is an advisory which has become a law by executive order declaration of the president of the land nga mag-isolate ang mga tao. Stay at home. Ako ganing gibasa ng stay at home, mga igsoon. Kaingong ko nga, na baka na ipasin sa Biblia. And one of our sisters has texted me, ugna ngayon, Pastor na Isaiah chapter 26 verse 20. Pastilan akong gibasa, tunong mangyud. Isaiah 26 verse 20. Abi ninyo, sige, ingon diri. O Marika mo, akong katauhan. Sumulod ikaw sa imong mga lawak ug takuma ang imong mga pultahan sa imong libot. Tagui ang imong kaugalingon sa dyutay nga panahon hangtod nga ang kasuko muagi. You see, even the lockdown, even the stay at home, even nga kanang imong i-self quarantine ang imong kaugalingon na aday na sa Bible. Gaganina sa atong programa sa panimbaya sa kabuntagon, gi-feature sad nato ni ang kamatuoran mga igsoon nga walay health guideline. Gi-elaborate man na pag-ayo sa Department of Health karon apan walay usa ni ana nga wala manukad sa Biblia. Because everything related to how we care for our body, what we should do to be careful nga dili ta masakit, diri na tanan. Kaya ang tag-iya nato ang atong Diyos. Nagsulti ang Salmo 139, versikulo 16, ang tanan kalabot ining lawasa na hisulat sa basahon. Ang ato gong lawas, murag makina. Ang inventor, ang creator, ang Diyos. Wala tanya gi-invent, gibuhatan niya. Naana sa verse 13 ni anang Psalm 139. How wonderful is your, how you made me, O God. Ang imong pag-umol nako, gikan pastaguangkan sa akong inahan, nindot kaayo ni. Unya sa versikulo 16, nag-ingon nga, diha sa imong basahon na hisulat na ang tanan. Kaya ang tinuod nga pagkasulti, kining mga balatian nga nangabot sa kalibutan karon, musugot tag sa dili, bunga ni sa violation sa mga tao sa laws of health, written originally in the scriptures and elaborated by scientists and medical science. Apan ang prinsipyo sa pagdumalas, panlawas, pagmatngon nga dili ta magkasakit, unsay atong angayan kanon, unsay atong angayan imnon, unsay buhaton nato sa atong palibot, they are all in the scriptures. Hinaot nga kita ingon nga mga anak sa Dios, atong barugan nga sundo nato siya, apan akong usbon, please do not make an issue nga kining pagkawala natoy katiguman sa mga simbahan karon persecution ni, because this is not temporary ni, hangtod sama sa giingon diri sa Isaiah 26 versikulo 20, hangtod mulabay na ang hamubo nga panahon sa unsa ni gisguta diri, hangtod nga ang kasuko muagi na, meaning temporary. Abi ninyo,
before kining coronavirus ning spread pag-ayo, may nilugwa ang mga nadiskubrehan ang mga taong nagsunod sa mga panghitabo sa kalibutan. Sometime in 1981, usa ka author nagsuwat og libro. Ang uluhan sa libro, The Eyes of Darkness. Kana nga maong author si Dean Koontz. Sa page 312, naa siya gisulat nga nag-ingon, in around 2020, a severe pneumonia-like illness will spread throughout the globe, attacking the lungs and the bronchial tubes and resisting all known treatments. Almost more baffling than the illness itself will be the fact that it will suddenly vanish as quickly as it arrived. Attack, and after 10 years later, and then disappear completely. So ang mga tao nga nagpost naaman ang libro pod, ang uban gani nga bookstore, gisulong dinis mga tao pagkabasa nila ini, gipangita nila ang libro ni Dean Koontz nga nag-entitle og The Eyes of Darkness. Kaya ang iyang description ani nga virus, haumang yun sa COVID karon. Now, much more than that, ang kamatuuran nga sa maong libro, gitawag kining sakita niya og Wuhan 400. It's like a biological weapon that was created by a Chinese physician nga gingalan po niya sa maong libro. Igsoon na ayo bang mga tao nag-ingon nga, basig kining nahitabo sa aturo, nagsunod lani og unsay gisuwat sa usa ka scientist sa usa ka libro. Sa di ko kalimot mga igsoon sa giingon sa usa ka magtutudlo. The first hijacking did not take place in an actual airplane. The first hijacking case in the history of the world took place in a book. Kaya nagsuwat ang usa ka author og criminals nga buot mo hijack sa eroplano, nabasahan kana niining mga criminal, gisundog nila. Naapagay usa nga gidugang ana. The first bank robbery did not take place in an actual bank. The first bank robbery took place in a book. Busa ang mga tao na karon nagaingon nga, basin og ang nagakahitabo sa atong kalibutan. Naalay mga tao nga nagbasa og libro, unya gisunod nila litra por litra, unsay nasulat anang libro ha. Brothers and sisters, let me tell you, we do not need to research for those books. We do not need to research og kinsay mga author nga nagsuwat og mga unsa nga klase sa krimen aron nga himuon kini nila nga krimen. They are all written in the scriptures. Ang Biblia ang gisuwat sa tag-iya sa kahibalo sa tanang mga butang mahitabo sa kalibutan. Walay butang nahitabo ron nga wala ipasidaan kanato kaniadto. Maubitaw ni nga ang atong passage nga gipasa ni Pastor James Lee kaganina sa Luke 21:28. Nagpasidaan nato. Inig kahitabo na niining mga butanga, hangad na mo. Na, kung basahon pa kusab. Lucas 21, versikulo 28. Unsay giingon din he sa maong pasahe. This is a word from the mouth of the Lord Jesus Christ himself. Verse 28 of Luke chapter 21. Ingon diri, inig sugod nagkahitabo niining mga butanga, iyahat ninyo ang inyong mga mata, ug ihangad ninyo ang inyong mga ulo, kay ang inyong kaluwasan nagakahiduol na. Now this is Jesus Christ speaking. When you see these things happening, kining Luke 21, equivalent ni sa Matthew 24. Sa Matthew 24, na hinumdum na mo nga ang mga tinunan, sa paghisgot na ni Ginoong Hesus nga muabot gyud ang panahon nga matapos ra gyud kining kalibutan na. Matapos ra gyud ang inihapay sa mga panahon. Inihapay sa panahon gani kanang kwinta bitaw, there is going to be a time of the end, the culmination of which is the end of time. Na hinumdumi dili pareha na nga pinulungan, time of the end og ang end of time. Those are two different terminologies. The time of the end is a span of time. One event going, taking place one after another. Ang kana nga mga events ni anang time of the end, munay ginganlan sa mga preachers og signs of the times. Mga hitabo, nga inigkahitabo na, matod pa ni Ginoong Hesus, hangad mo sa langit,
kay ini kahitabo na ni anang mabutanga, igo lamong gipahinumduman. Duol na ang katapusan. Na unsa may meaning anang pasidaan nga duol na ang katapusan. Mabasa man po na nato mga igsoon sa Romans 13 verse 11. Gi-elaborate na ni St. Paul. Romans 13 verse 11. Unsa may iyahang gisulti po diri. Ingon siya sa Romans 13:11, paminawa, o gawas paniini, kamu nasayod kun unsa nang panahon na karun, nga takna na karun nga kinahanglan managmata kamu gikan sa pagkatulog, kayang atong kaluwasan labaw pa kahaduol kanato karun kaysa diha nga bag-o pa kitang mituo. Jesus is speaking, when these things happen, hangad mo, ay mo kalimot, duol na ang katapusan sa kalibutan. Ang akong gipasidaan ninyo, mahitabo na gani ni mga butanga, ayaw mong pasagad. Sa uban ng mga iglesia, naghimo kong confession sa kaigsoonan, ako ingon nga magwawali, dili kay ko ganahan muwalis mga tao nga muhulga bitaw kanila kalabot sa panahon. Kay kung muwali guta o gwali nga, balik na tas pag-alagad, igsoon sa namakslide na, balik na tas pag-alagad, kay hapit ng Ginoo mubalik, para nako ug mubalik sa pag-alagad ng tao nga nawala sa pag-alagad. Human siya makailas kamaturan, iyan ang gibiyaan, unya, nahulga lang siya ron kay hapit na, igsoon, manormalize gani, bisag duha kasimana or o sa kabuan, ang hitabo, human siya kadungog sa minsay, mubalik nag-backslide, nga naman. Kay ang iyang motivation sa pag-alagad, giangkor niya sa hulga sa panahon. So for me, I don't want to preach. Telling people, let us serve God, let us recognize God's greatness, let us accept Him as our Savior, para kung mubalik siya, siguradong kaubanta siya sa langit. Artificial na nga klase sa response mga igsoon mo nang dili mangani ko ganahan maminaw anang mga awit nga dili na maglangay-langay kay Diyotay ng panahon. Songs similar to that. When I hear songs in which the lyrics of the songs are saying, balik na igsoon sa pag-alagad, kay gamay na lang ang panahon, brothers and sisters, for me, that's a false temptation, that's a false gospel. Kay imo manggiing na ng tao, wa na kay maayo pang himuon, huma na tong imong pagpasulabi sa kalami sa kalibutan, huma na ang imong pagpaanod sa bulog sa pagkakalibutanon. Karun, ang nahibilin nga panahon, gamitan na nis pag-alagad sa Ginoo, pagka-alkansiya sa Ginoo ang imong kalaki. Ang labing daghan sa imong panahon, wa kani alagad, apan karun, nga naghuna-una ka nga hapit ng Ginoo mubalik, mupay imong pagbalik sa pag-alagad, alkansing Ginoo na. Munang, ako po nang irekomendar sa akong mga isig ka magwawali. Ay ninyo hulga ang mga tao sa panahon. Artificial ng ilang pagtugyan. But, maargay hapoy na kong but, it is a good motivator. Masibot na ko ipasabot anang good motivator. Kanang makadungog na ka sa mga ilhanan. Signs are always there to help the person going towards a destructive direction. Kung ikaw mag-drive, yan na ay warning signal ang imong sakyanan, paminawa ng warning signal. Kay kung dili ka maminaw, katalagman ang imong padulngan. Dili ko kalimot, not very long ago, I was driving our car. Nahitabo nga ang driver namo diri sa SPUC, may bisita nga gikan sa JAC conference, so dili siya makauban ako, I have to go. Nitambong ko atong Youth Compassion Day sa Davao. So I went there on a Thursday and was already there on Friday. Nag-drive ko nga ako rausa, na ay panahon nga automatic manggod ang sakyanan, makatagpilaw ta, kay kining automatic dili manggod ka busy sa pagkambya-kambya. Munang makatagpilaw ta. Anyway, anang Sabado, naghimo mi sa World Compassion Day dito sa Davao City, ug pagkadomingo na ako'y kaslon sa General Santos, nagpadaga na sad ko dito. Nangita kog mahimong kauban sa mga sponsors taga Mountain View, taga Bukidnon, kay aron nga at least na ako'y kaistorya sa sakyanan. Ingon man ang mga kaubanan nga, Pastor Pulos, gyud mi nagdalag sakyanan. So nahitabo nga, I had to drive alone. And General Santos to Cagayan de Oro is not a short distance. That's about 400 kilometers. Anyway, sa diri pa ko dapit sa Pulumulok, nagsawilik na ko sa akong ulo. Kay murag natagpilaw nako. Apan gusto nako nga
adto ko mapahulay sa dapit nga daghan tao lapad nga kining daplin sa kalsada nga lapad ang iyang daplin nga safety ra ko nga kun mahimo na ilandong apan daghan tao dili ko diya sa daplin nga highway nga nabuwad ko sa init or nga dali masagiran sa ubang sakyanan. So I did that. Apan nag-agi na kong sawilik sa kong ulo, warning signal na unta to. Kay ang balaod gud sa driver, the first time you feel nga mura na kag maidlip, you better heed that warning. Kay basin, madisgrasya noon ka kung imo pa nang isawilik ang imo. But I did exactly what I am trying to tell you now. Wala na ko paminawa ang first sign ka nangita kong more comfortable and much safer place with what I thought. I tell you mga igsoon, sa nakakita nako pag-abot nako sa tupi og usa ka kahoy nga dako, lapad pud ang iyahang daplin sa karsada nga landong. Unya duol sa gate sa eskwelahan daghang tawo ingko kana mo na pinaka-safe nga dapit nga akong tulugan. That was only 200 meters away and I was targeting towards that direction para mo swerve nako sa daplin aron nga mag-take na ko sa akong nap. Apan, ang 200 meters, wala na nako naabot because the next thing I have noticed is nabangga na ko sa puste, nabungi ang akong sakyanan, mga igsoon, dako nga damage. Warning, when you have heard the signs, when you have seen the signs, you better heed the warning. Usa ka tawo, nagsakay sa iyahang nagpalit siya og barometer kana bang gauge nga musulti sa mga katalagman. Iyang order by mail ni 1938 ni nahitabo mga igsoon. Pagkadawat niya sa maong barometer, giablihan niya ang subre. Apan pagtan-aw niya sa box, giablihan niya, ingon siya na unsam ni matawhanang namaligya man og barometer nga guba. Kay pag-ablig yun niya sa iyahang packet, ang needle sa barometer nagtudlo nga nag-ingon, storm coming. Iyang gidukduk ang barometer. Kay gusto niya nga mutulong ang barometer sa ang needle nga dili tong storm coming. Di naman madagdukduk, nipadong siya sa post office kay iyang return to sender ang iyahang gipalit by mail. Wa pa siya kauli mga igsoon, nahitabo ang dako kaayong katalagman usa ka hurricane nga mipatay og 700 ka mga tao ug miguba sa daghang mga balay apil ang iyaha. Ngano man kay ang huna-huna niya ang needle sa barometer nga nag-ingon storm is coming, guba nga barometer. Mga kaigsoonan, makatalagmanon kung sa dihang kita makadungog na og mga signs, dili ta maminaw. Kay ang kalagmitan nga mahitabo before too late, katalagman na. May usa ka tawo kusog kaayo ang iyang iro og usig. Lagot siya kay di siya katulog. Gisinggitan niya. Wa man kini mo patuo, gikuha niya ang iyang pusil og iyang gipusil ang iro. Apan human sa 15 minutos, diha na duha ka tawo sa sulod si ambalay nga nanulis og nakuha ang tanyang niyang butang. You may silence the dog, but the warning that has been given by the dog should have been enough for you to know nga igo lang siya nagpasidaan nimo, may katalagman nga umalabot. Mga kaigsoonan, the signs that are enumerated in the Bible had been fulfilled. Signs of the times. Sa Matthew chapter 24, verse 23, na ay usa ka pasidaan si Ginoong Hesus. Matthew 24 ni, kaning chapter signs, or rather, signs chapter of the Bible. Matthew 24, verse 33. Paminawaran ninyo ning gipasidaan niya. Ingon pa niya diri sa verse 33, sa Matthew chapter 24, ingon man usab ni ini, inig kakita ninyo ni ining tanang mga butanga, masayra ninyo nga haduol na siya, anaa na gayod sa mga pultahan. When these things happen, remember, He is very near. Nagpasidaan ko sa inyo ganina. Di ko ganahan magwali o hulga sa panahon, kay basig ang mga tao mo alagad lang sa Ginoo, kay mo ingon nga hapit na. Apan, I still feel
obliged to cooperate with St. Paul sa iyahang Romans 13:11. Panahon na karon nga angay kitang managmatagikan sa atong pagkatulog kay ang atong kaluwasan mas duol karon kaysa bag-o pata nga nag-alagad. Ang pangutana, asa man nimo mabasa nga ang nanaghulat sa Ginoo nangatulog? Tingali mo ingon mo, Pastor. Ang sambingay man na sa napulo kababaeng ulay sa Biblia, Mateo Kapitulo 25. Sambingay sa babaeng ulay, Lucas 15 or whatever. Anyway, yes, ang pangutana, sa sambingay sa napulo ka babaeng ulay, pilay natulog ug pilay nagmata. Sa mga iglesia nga ako ning giwali, ang automatic nga tubag sa kaigsuonan mo, ingong gina sila, 50% Pastor, 5 ang natuog, 5 ang nagmata. Basahan ko no ninyo ang inyong Bible pag-usab. Tanaw ko no kung ang napulo nga naghuwat, which is the symbol of the people who are waiting for the coming of Christ. In short, kung tagaan na to og modern nga equivalent, Adventist, people who are waiting for the coming of Christ. That's the symbol of those who are waiting. Adventist sila, naghuwat sila sa pagbalik sa Ginoo. Pilay na nga tulog. Tubag sa kaigsoonan, 5 Pastor. Basahan ko na to ang Mateo Kapitulo 25. Versikulo 3. Versikulo 5. Ug kay ang pamanhonon nadugay man sa pag-abot, silang tanan na nagpirat og nahikatulog. Did you get that? Dili kay 5 ang nagtukaw, kay nagbantay kanus amo abot ang pamanhonon, nya 5 pud ang nangatuog. No, in the Bible, all those who are anticipating for the coming of the bridegroom, ang tanan nga nanaghulat sa pagbalik sa Ginoo, nangatuog. Ana ba yata? Musugot ang sadili, naabayata gingalag spiritual lethargy. Ang atong espirituhanong pagkatulog nga murag wala lang ta nagkabana, apan ang mga dagan sa panghitabo, grabe na di ay. Now, ni ay akong usa ka pasidaan kaninyo. Ang mga ilhanan nga gihisgutan ni Ginoong Hesus sa Mateo Kapitulo 24, mabasa po na nimo sa Pinadayag Kapitulo 6, labi na gyud dito sa sixth seal. Pananglitan, sa sixth seal, kung basahon nimo ang Revelation chapter 6, verse 12. Revelation 6, verse 12. Paminawa ha? Pag-abli sa ikaunom kasilyo. Revelation 6, verse 12. Follow with me in the scriptures. Og sa pagbukhad niya sa ikaunom nga timri, mitanaw ako og ani akaron miabot ang usa ka dakong linog. Verse 13. Usa ka dakong linog. 12 na ha? Sumpay sa 12 gihapon. Og ang adlaw na himong maitom ingog panapton nga hinimog maitom nga balhibo ang tibuok nga bulan na himong dawdugo. Verse 12 lang. Ang verse 12 lang tulo kabutang ang gisgutan. Pag open sa sixth seal, ikaunom kastimre kon ikaunom kasilyo, tulo ang gi-identify nga nahitabo. Dakong linog og ang ikaduha nga gi-identify, ang adlaw na himong maitom ingog panapton nga hinimog maitom nga balhibo, og ang ikatulo ang tibuok nga bulan na himong dawdugo. Now this is John talking about a vision he saw. If you go back to Matthew chapter 24, you have seen nga ang nakita ni Juan sa pananaw niya sa pinadayag. Gisulti na di ay ni Ginoong Hesus sa Mateo Kapitulo 24. Kay sa Mateo 24, nag-ingon diri mga kaigsuonon sa versikulo 34 paminaw. Sa apan mahitungod sa maong adlaw ug takna, niya ako sa ning basahon na, atong after the great tribulation, naa mga igsuon sa verse, let us come and open our Bible
sa verse 29. Matthew 24:29. Ug diha-diha inigkatapos sa kasakitan ni adtong mga adlawa, ang adlaw mungitngit ug ang bulan dili na muhatag sa kahayag ug ang mga bituon mga tagak gikan sa kaytaasan ug matanog matayog ang magahom sa kalangitan. Okay, ako ning i-refer sa imuha. Ang gisgutan ni Jesus Christ sa Matthew 24:29, ug diha-diha inigkatapos sa kasakitan ni adtong mga adlawa. Ang term nga gigamit, kasakitan ni adtong mga adlawa, related ni sa gisgutan sa atong mga panelist sa atong takna sa pagtuon sa mga propesiya sa Daniel. Daniel 7, Daniel 8, Daniel 9, Daniel 11, Daniel 12, ang ilang hisgutan next week, nga dunay dakong panahon sa kasamok nga mikabat og 1260 ka mga tuig. Dili ko na lang na ikwinta sa inyo kay murag review naman ni apan alang na lang ni sa uban nga nasinati ni ini nga mga pasahe. Sa 1260 ka tuig may persecution nga ginganlan og the period of the great tribulation, ang Dark Ages persecution, 538 AD to 1798. Now, 1798 is pegged as the fulfillment sa Pinadayag Kapitulo 13 nga ang mananap nga mapintas nakadawat sa samad nga ikamatay. Samad nga ikamatay nga later na ulian ra ug naalim, unya sa pagkaalim, mas nahimo na hinuong bantugan ang mananap nga mapintas. Kaya ang mananap nga mapintas, mao man siya ang gamayng sungay sa Daniel City, mao man siya ang man of sin sa Thessalonica, mao man siya ang Antichrist sa 3 John, mga igsoon, sa 2 John. Anyway, ang atong punto mauni, there was severe persecution. Apan inigkatapos sa maong period of persecution towards the end of the years of persecution. Ingon si Ginoong Hesus, inigkatapos sa kasakitan ni anang mga adlawa, ang adlaw mungitngit. Let me tell you. Sa Revelation chapter 6, nabasa nato ang nag-ingon. Inigbuklad sa ikaunom nga tibre na hitabo ang dakong linog. Sumpay sa dakong linog, mungitngit ang adlaw ug mapuwa ang buwan. Wala magkontradik ang gisulti ni Ginoong Hesus nga ilahanan sa nakita ni Juan nga mahitabo sa katapusang mga adlaw. Apartagaan ta mog pizza. November 1, 1755. Mauna ang pagkahitabo sa Lisbon, Portugal earthquake, one of the strongest earthquake in history, which is the largest area of coverage of destruction and one of those that has killed many people. There were other major earthquakes prior to that and after that, but the Lisbon, Portugal earthquake was the most publicized as one of the most serious threat in the history of earthquakes. That was November 1, 1755. Abi ninyo kanus ana masumpay sa darkening of the sun. May 19, 1780, meaning 25 years after the great earthquake, nahitabo ang sunod nga ilhanan sa ikaunom nga timre. Nahitabo ang sunod nga ilhanan nga gisgutan ni Ginoong Hesus nga inigkatapos na sa mga persecution. 1780, duol na kaayo sa 1798. Mingit-ngit ang adlaw. Kanara ba nga pagkangit-ngit nga igsoon, phenomenal gina siya, kay wala pa man na mahitabo. Nahibaw matag-on sa eclipse. Ang eclipse, temporaryo na nga pagsalipod sa bulan, ni Atari ang atong kalibutan, di ang bulan dristo nga, nasalipdan sa bulan ang adlaw, munang temporaryo. Labing taas sa eclipse, duha ka minuto. Kay magtuyok man ang atong kalibutan, nagtuyok po ang bulan, nagtuyok po ang adlaw. So, labing taas sa atong nakita na nga eclipse. Duha ka minuto. Apan kining nahitabo nga dark day sa May 19, 1780. You know what? It lasted for several hours. Imposible na. So, naay mga newspaper nga ni atong panahona ng utana sa dakong pangutana. What caused the dark day? Unsa may hinungdan, nganong ingon ana man, nganong wa man mulihok, nganong wa man mulabay, human sa duha ka minuto, nganong nagpirmi man. Unya, ang nakanindot pag yun mga igsoon. Kay kanang gabi sa May 19, 1780, was supposed to be full moon.
alas 9 pa sa buntag namalik nagbatog ang mga manok, ang mga kanding namalik nagpamihi kay gusto na pong kwaon sa na nagbakiro or na nagtugway kanila kay muuli na kay alas 9 pa sa buntag hangtod sa alas 10 ngit-ngit pa man. A phenomenal darkness. What caused that darkness? Usaray tubag. It's not the scientific explanation nga duha ra ka minuto mo sa lipod ang buwan sa adlaw. It's not. There is only one explanation. It's the fulfillment of what the Bible says. Signs of the times. Yan iya pa. Ang sumpay nga hitabo, mga igsoon, ang falling of the stars. You know what? That happened November 13, 1833, 53 years after sa darkening of the sun and reddening of the moon. 53 years. Ngano ako miningisubay sa inyo ang mga pitsa? Kay tan-awaran ninyo ang mga ilhanan nga gisgutan kaniadto sa Bible, ang iyang gap tinuig gikan sa Lisbon, Portugal earthquake paingon sa darkening of the sun 25 years. Gikan sa darkening of the sun and reddening of the moon paingon sa falling of the stars 53 years. Apan karon, ang mga ilhanan karon grabe na kasubsob sa panghitabo. Ako raguning basahon sa inyo ang usa ka pasahi gikan sa Signs of the Testimonies, Volume 9, page 11. Paminawan ninyo. The days in which we live are solemn and important. The Spirit of God is gradually but surely being withdrawn from the earth. Plagues and judgments are already falling upon the despisers of the grace of God. The calamities by land and sea, the unsettled state of society, the alarms of war are portentous. They forecast approaching events of the greatest magnitude. The agencies of evil are combining their forces and consolidating. They are strengthening for the last great crisis. You mark the word. They are strengthening for the last great crisis. Great changes are soon to take place in our world, and the final movements will be rapid ones. Akong binisayon. Ang kadlawan nga atong ginakinabuhian karon sulimni og importante. Ang Espiritu sa Dios gianam na niya og withdraw tungod sa pagpagahi sa mga tao sa ilang mga kasing-kasing. Ang mga kastigo og ang mga paghukom nagagibubo na niya kini alang sa mga tao nga nanagtamay sa kadagaya sa iyang grasya. Mga kalamidad sa yuta og sa dagat, ang kahimtang sa mga susidad nga nasamok na pag-ayo, ang dahunog sa mga gubat, hilabihan na kaayo, silang tanan, nagapasidaan ka nato, nga adunay mo abot, nga dako kaayong panghitabo, ang mga ehinsyas pagkadautan, nakighiusa sa mga kusgan ug sila na nagkahiusa. They are strengthening for the last great crisis. Sila nagatigom og kusog alang sa katapusan nga krisis. Dagko nga mga panghitabo ang dili madugay magakahitabo sa atong kalibutan. Og bantay ninyo kining last words. The final movements will be rapid ones. Ang katapusang mga panghitabo, kusog ang iyang pagsunod-sunod. Nganong ako maningi emphasize ang the final movements will be rapid ones. Ganina akong gi-emphasize sa inyo. Pag ingon ni Ginoong Hesus, inigkahitabo nining mga butanga, humangad kamo. Kay hapit na, mubalik ang Ginoo. Apan ang gap sa mga hitabo nga iyang gisgutan, years. Lisbon, Portugal earthquake to the darkening of the sun, 25 years. Darkening of the sun and reddening of the moon to the falling of the stars in November of the stars in November 13, 1833, 53 years. Ang gap sa mga signs kaniadto tinuig. Apan, ang Espiritu stagna nag-ingon, final movements will be rapid ones. Malisang ang mga tao kay nagsunod-sunod. Abi ninyo, sa pagwali nila ni William Miller, sa gingalag the Great Advent Awakening ni atong 19th century, early 1830s, hangtod sa 1840s, lisang ang mga tao. Munang daghang mga tao nag-alagad sa Ginoo kay hapit nang balik Ginoo sa ilang anticipation nga mobalik ang Ginoo sa October 1844. Apan ngano nangalisang sila kay ang ilang nakita ang mga ilhanan, Great Lisbon, Portugal earthquake, darkening of the sun, reddening of the moon,
fooling of the stars, 1833. Mga tao, nangalagad, muna akong giingon ninyo, kung mualagad gani ang tao sa Ginoo tungod kay nalisang sa mga panghitabo, shallow nga pag-alagad. Nalisang raman. Monormalize na gani ang panghitabo, human sa ilang gikalisangan, balik sa dati. Panako ning gipasadayan kaninyo mga kaigsuonan. Kaya ang panghitabo karon sa atong panahon, grabe naman kasubsob. Subayan tamo sa pipila. Sugod ni atong November sa 2019. Nagsunod-sunod ang linog diri sa ato sa Mindanao. Dito sa Tulunan, dito sa Makilala, dito sa dapit sa Bansalan, unya sa Compostela Valley ug sa ubang bahin sa Cotabato. Nagsunod-sunod nga linog, halos mugap lang ug tagpila ka adlaw. Wa pa ang mga tao gani nga nang distribute diha sa ilang mga goods, ang ilang lugar nga gibiyaan naigo na pud sa lain kay nagsunod-sunod man. Ako ning basahon sa inyo ang sequence of events. Sa January lang, usa ka drone mibumba sa sakyanan dito sa Iraq nga nagpatay kang General Soleimani, ang number one military man sa Iran, ug sa laing pang general ang number one military man sa Iraq. Namatay ug mibalos ni ini ang Iran pinaagis pagbumba sa US installation sa Iraq. Sunod, ang death toll sa Australian bushfire, more than 200 bushfires in more than 240 days. Wa pa man ni mahitabo sukad nga ang Australia naigo sa kalayo nga mipatay og kapin sa 70,000 in town ka mga wildlife, apil ang mga kangaroo ug mga koala. Humani ana ang flood og landslide sa January 4 sa Indonesia. Humani ana sa January 7 ang dako nga earthquake sa Puerto Rico. Pagka January 8 ang Ukrainian plane gibumbahan sa missile sa Iran. Pagka January 12 ang Taal volcano ni erupt didto giko kay ang atong SSD mga igsuon only 25 kilometers gikan sa Taal. Unya pagka January 22 nahitabo kining Wuhan lockdown due to the virus that has spread nga moy gitawag karon og COVID-19. Pagka January 26 landslide sa Brazil. Pagka January 31, ang dakong isyu sa pagpakigbuwag sa England gikan sa European Union, gingalan nato Brexit. Pagka February 1, ang mga locust miatake dito sa Kenya sa Africa. Mga umas mga tao gikaon sa mga dulon. January 2, February 2, ang locust nga miatake sa Somalia ug sa Kenya. February 8, shooting sa Thailand, 29 ang nangamatay. February 9, ang corona na himo ng epidemic. Epidemic pa, anong panahon na? Di pa pandemic. Ang pandemic din hinana, last week lang na. Pagkapit sa unsin na ng pandemic. February 9, mass killing dito sa Aono, Nigeria. Pagka February 9, storm dito sa Scotland. Pagka Pebrero 11, snow dito sa Baghdad, second time in the century. Pagka Pebrero 18, locust attack in Sudan. Pagka Pebrero 19, shooting in Germany. Pagka Pebrero 23, corona in Europe and South Korea, COVID. O pagka February 27, the Dow Jones drop, ang usa sa sukdanan sa ekonomiya sa kalibutan. March 9, ang Italy lockdown. March 11, ang COVID gideclare na sa World Health Organization nga pandemic, meaning soliran nga dili lang makonfine sa gamay nga bahin sa kalibutan kundili sa labing daghan nga mga nasod. Og sa March 11, US stock market down by 20%. Maigsoon, kung ako pang isumpay ang developments gikan sa March 11, makakita gimo sa katumanan, sa gisgutan, sa pen of inspiration. The final movements will be rapid ones. So may para nato nini. Well, kalimti ninyo ang akong giingon kaganina. Nga basig mo alagad lantas Ginoo kay nahulga tas panahon. Whether these things will motivate you to go back to the Lord or not, let me remind.
These are warning signals, and there is only one call, clarion call for everyone who are looking at the fulfillment of these signals. Let us get serious with the Lord, who has a much better plan. Gusto tang mahabwa nining mga butanga? Gusto tang makaambit sa saad sa Ginoo? Turn to the Bible. Turn to God. Turn to Jesus. This is the time. And when things will normalize after this great crisis, remain faithful to the Lord. Ay nagbalik sa kalibutan. Samtang mag-awit ang atong mga alawiton, ang atong mga mag-alawit, akong gihangyo ang kaigsuunan. Pamalandong kamo uban sa pag-ampo, samtang atong patalinghugan, kining matahum kaayo nga mensahe gikan sa alawiton. Redemption draweth nigh. Of time have come and gone since I first heard it told how Jesus would come again someday. If back then it seemed so real, then I just coming is today. Signs of the times are everywhere. There's a brand new feeling in the air. Keep your Lift up.
nabati nimo namo ang imong tingog. Among napatalinghugan ang imong pagtawag. Salamat nga sa dili pa mahimong ulahi ang tanan. Kami mo ila kanimo nga among paglaom, among manluluwas. Ayaw intawon isipa ang among mga paglapas sa miaging mga katuigan. Ikaw ba'y nasayod sa sirkumstansyas among kinabuhi? Mupod na'y usa sa butang among ganahan ni mo amahan, kay bisag nausab kami sa among pag-ila kanimo, wa mang yun ikaw mausab sa imong paghigugma kanamo. Salamat sa imong gugma, nga bisan pa kung may mga panahon nga kami wala magtagad, bisan pa sa mga panahon nga naanod kami sa bulog sa pagkakalibutanon, wala ni mo mipasagdi nga mawala, kundili sa tukma nga panahon, gitawag ni mo kami, pinaagis pagpahinumdum ka na mo akini nga mga ilhanan, simbolo pa sa kadako sa imong gugma. Ingon nga ikaw ang among amahan, nga naghulat uban ang abli nga bukton, kun kami, ingon nga imong mga anak, mubalik sa pag-alagad ka ni mo. Panlanginisab ang imong mga anak, nga wa gyud maluyas pagtuo, padayon na pag-reinforce ang ilang kadasig, ang ilang matinud-anon nga pagpakigambit sa buhat. May mga sirkumstansya mantingali karong panahon na nga mausab ang among dinad-an sa pagwalis ebanghilyo tungod sa kahimtang sa kalibutan, apan hinaut unta nga mahikaplagan pud namo ang uban nimong karniro, kansang kasing-kasing andam na pagdawat sa imong pulong, kay nag-ingon man ikaw, ikaw nakaila sa mga imo, og ang imo nakaila kanimo, bisan pagwala pa sila sa imong turil, kay tawgon mo sila, og sila managpatalinghog kanimo. Panlangini ang tanang viewers sa pagkakaroon, kapin sa 5,000 sa live stream og sa YouTube. Hinaot, ngagikan sa tambuanan sa langit, ibu-bu mo ang kadagaya sa imong grasyag panalangin nga muligon sa pagtuo sa imong mga anak nga nanagpatalinghog ni ining tulumanon. Padayon na sa pagpanalangin ang Hope Channel crew sa pagplano nila paghatag og alternative nga program nga dili lamang mga kalingawan o mga entertainment, kundili mga pagpamalandong sa angayan hataga gibug-aton sa panghuna-huna og pagtagad ni ining katapusang mga panahon. Salamat sa imong pagdawat kanamo uban ang kadagaya sa imong grasya, ug salamat labaw tanan wa ikaw mausab sa imong gugma. Dawata kami karon sa among pagtugyan sa among kaugalingon kanimo sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Salamat. Bisan pagsulay, padayon ta, ang langit nagulat ka na to. Padayon na itong pagtuo sa Diyos. Makita ta sa langit.
viewers online, magkita sa langit. Magkita sa langit. God bless you and good night.